Sikat ka, sikis na radio. Sikat ka, ayaw ka na pinag-ipatukar ang imuhang sunata. Online radio, para sa tanan. Walay gibili kita kay suportahan. Sa pista radio, kinahanglan ang ability. Ubanantang tanan sa atong legacy. Tanan nga tigpaminaw, salamat ka, ayaw maminaw. Mga migag migo. So what you waiting for? Pag walay na may whistle song na mamapamasa. Kung walang greetings ipakita ang palit na basta greedy yung gata. So close your hands, wrap your hands to the air. You feel ang basta music but we just don't care. Yeah, so basta radio. So basta radio. Hi, this is DJ Chen of 98.1 News Radio Tayasan, and you're listening to Bisdak Radio, ang online radio sa mga Bisaya. Kaysa Bisdak Radio, sikat ka! Malagoong nga si Kuya sa Taguan eh. Di niya kasi ako mahanap. Kala niya, dun ako sa cabinet sa kwarto ko. Eh, wala. Hinanap niya ako sa ilalim ng mesa sa kwarto niya. Eh, wala. Pati sa kwarto ni Mama at saka sa kwarto ni Ate Inday. Eh, wala. Di pa rin ako nakita. Dami ko na kasing tago ang kwarto eh. Talaga? Saan ka nagtago? Secret! Pag-uwi mo, Papa, ituturo ko sa'yo. Bagong bahay, bagong buhay. Camellia, building the country. For inquiries and free site tripping, please call 0932-123-1452. Also available in Imo and Viber. Simple lang, madali na, mabuhay Camellia. Hapsay ka pang lawas ang imong ipangita. Pag PG Max na insigida mo kasa, masaligan mo aligado way panis. Mga gibatid mo aptik na bukalis. Sa PG Max lang imong matagataman. 100% imong yung mabatian. Sa way pagduha-duha o bilikinikuyaw. Tumong magkaayuhan nga ipatigpaapaw. PG Max na dagan ang nakasulay. Sa mga binipisyo sila wa nagbahay. Pwede magkining na imong ihaplas. Parti nga sakitin na sa imong lawas. Pwede sa kini sa may naigibati. Arthritis, trauma, diabetes. Heart problem, high blood o cancer. Matangon ang sakit mo forever. PG Max lang ang mga solusyon. Tanan imong ibati ang ayuhon. Garantisado na ikaw yung maluwas. Tabalan ka niya pakaribang ayuhon. Ang Vegemax Plus Herbal Capsule ang tunay sanggap na kapayas o tawa-tawa nga magipagbato kabayan sa sakit nga dengue. Palit na o sulay na Vegemax Plus Herbal Capsule. Vegemax, you've got approved kini. Vegemax, epektibo o garantisado, madali kang maayo. Sakit sa ulo, sakit sa ngipon, dysmenorrhea, arthritis, dinggi, rayuma, bukol-bukol, ug mayuma. Ug dili lang kana tanang klase sa matang sa sakit, epektibo kini. Ah, manali mo na palit ang Vegemax. Mapalit ang Vegemax Plus diri sa Bisnak Radio. Tawag sa telephone number 4180669 o sa cellphone number 0966-995-1333. Alang sa mga dugang detalye. Kini ang Bisdak Radio, ang online radio sa mga Bisaya. Kaysa Bisdak Radio, sikat ka! Alang sa mga sana kung si Espiritu Santo Amin. Langit ng mga mahal nga labing gamanan, niya karoon sa suod sa studio sa Bisdak Radio.
Mahinawat kami kanimo lang itong amahan ipadala ng balang espiritu. Araw mo sa mga singasing ganoon na nasud sa studio si Rian Puentes, ang Bible Baptist, o si Double Irwin ni Barita. Walabi na mga viewers. Mahinawat kami kanimo nga, kanimong iskutan karoon, imong padala sa balang espiritu masabtan, pwede mga viewers, aron tunan, aron paambit sa uban ng kinangan. Ngayon tayong ipunayo, nagisangalan ni Cristo, uban sa panabang ni Berin Maria o ni San Roque, o sa Tanang Hilma Santo sa langit. Amen. Ngalan sa mga, sana kong sa Espiritu Santo. Ngayong gabi mga kaiksunan sa Kabisaya ng Mindanao, o magandang gabi mga kapatid sa Luzon. Good day to everyone, everyone outside of the Philippines, everywhere on earth. Welcome sa itong tulumanan, Yagigan sa Kamatoran, Brother Dumul. Okay, so may gabi mga brothers and sisters. Welcome dere sa tutulungan ang yagyagan sa kamatuoran. Maraming magwaniting o kapunting. Daranay. Okay, so kumusta? Kumusta ang signal mo na murag okay no? Dito, so welcome dere sa itong tulungan ang yagyagan sa kamatuoran. Yan doon na kay Taroy Dialogo sa Bistak Radio. Diin usakatima ang nasabutan nila ni Brother Efren Yapilapinia o ni Brother Rian Puentes, kining atimang si Pope Gregory the First mao ang founder sa RCC. So pamatunan ni Brother Rian Puentes nga usa ka Bible Baptist nga si Pope Gregory mao'y founder sa RCC. Inigar niya ni Brother Efren Yapilapinia. Pero sa dili pa ato sa ning tagaan na itong panahom ang mga tagsa-tagsa kanila. Okay, so unahon na ito si Brother Efren Yap. So, arata sa affirmative. Brother Rian, mayong gabi ini mo. Mayong gabi sa tanan o sa tanan nagsunod ng programa sa Yagyagan sa Kamatuoran. Salamat Brother Efren Yap de la Piña. Naghatag ka na ito o higayon, invitation o panahon na kita makadialogo o makadiscuss ni ining topic matag niyarong orasa. Niya naghangyo gayod kita ang kanunay nga mahimong open-minded sa matag higayon so that makakatod kita mga kamatuoran gikan sa Dios o ginaot nga ang Dios mahimaya karong kagabion. Daghang salamat o mayong gabi. Okay, so diha si ang atuang negative si Brother Efren Yap de la Piña. Good evening nimo Brother EYD. May gabi, Brad Double E. Irwin Ibarita. O sa atong pinanggangat mga si Brad R.F. Rian Puentes sa Bible Baptist. O labi na sa atong mga viewers. O niya, kining among discussion sa kining friendly discussion o dialogue dari sa Bisaya Radio nga kung na-focus sa among iskutan ang mga isyo way labot na personal. So, para doon na tayo makatunan o kining uban nga di kita mukundim na yon sa itong personalidad, kundili ang mukum ta sa kamaturan mukum. So, muna yung itong siuna, Brad W. Irwin Ibarita. Okay, so sa dili pa natong subdan mga kabisak, may pagpaminaw nila ni Gerald Fernandez Telio. Go, Brother EYD. Okay, so Rico Gabs Abilia. Okay, may pagpaminaw ni Cecilio sa Noria. Good eves, Kuya E, Kuya EYD. God bless nindot nga tima na mabugnaw, mabugnaw nga kagabion. Okay, so gikan ni Cecilio sa Noria mga kaigsoonan. Okay, so welcome mo tanan diri mga bisag. So ready na ta? Ada pa di si Joseph Rizal. Una si San Ignacio tapos si Emperor Constantine, karon si Pope Gregory. Okay, so are ato ning may bawo aron mga kabisda kung unsa ka tinuod gining ilahang gipang kuan ba? Gipang ingon nga ang RCC Lekonog tinukod ni Pope Gregory karon. Okay, so may pagpaminaw ni Jaime Balberona and Paul Eber Alion. Happy listening yung tanan, may pag-view. Okay, so Brad, Ray, ready? Okay. Just lang? Just mo? Oh, it's just man. Just okay. Okay, so ready? Go! Okay. Ang tema pala yung basa sa... Ang tema, si Pope Gregory Mao ang founder sa RCC. Sumala sa... Wala
Wasa, sumala sa Biblia referensya. Sige. Sumala sa Biblia referensya. Okay. Sige, bro. Go, bro. Okay. Maayong gabi sa tanan, sa mga listener o nagsunod. Maayong gabi, Dubuli Erwin De Barita, moderator o timer. O tag-i-address sa Bistak Radio. O maayong gabi, Yusab Deha. So, una sa tanan, ato ang tema na atong pamatudan gamit ang Biblia o referensya. Si Pope Gregory the First, diya sa 590 to 604, maugay nagtukod sa Roman Catholic Church o Roman Catholicism. So, mga kada atong pamatudan garong gagabihon, unia una sa tanan, mangita ta o gamit ang Biblia. Na unahon nato paghisgot kining mga claim dere sa balaang kasulatan o niya pagkahuman, ari dayon ta sa referensya. Kaya mamana nga to ang tema karon, di magsilbi kung may labot ang Biblia ni Ana, kundi lay apilon gid nato ang Biblia. Na ato pamatud-an diha nga dili gayud si Kristo, mao'y nagtupo diha, kundi lay si Pope Gregory the First or the Great nga mao nay nagtukod gayod sa Roman Catholic Church or Roman Catholicism. So una sa tanan, ato makita from the Bible itself nga mahibal-an gayod nato kung unsa gayod ang tinuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo. Kita na sayod nga wala nato, wala na hinganli diha sa pag-ingon nga ikaw Pedro, babaw nining bato pagatukuron ko nga ko ang iglesia o ang gangaan sa impyerno o gangaan sa kamatayon dili makapugong niyani. Unya ato makita diha nga sa Biblia wala gid na siya tawaga diha og unsang pangalan sa iglesia. Unya kainom duman nga saan to ang panagbayloay sa argumento diri sa Bisdak Radio sa kadugayon. Atong himaluan nga doon na gayoy gitawag o mga katawhan sa Dios. So kini mga katawhan sa Dios nga giuna og tawag og Kristohanon diri sa Antioch. Na giuna kini siya tawag nga mga Kristohanon nga meaning to say from the arita sa mga sa Webster dictionary, so sa lang ka dictionary nga to ang gidala diri. Sa online Webster dictionary, ang meaning nining Kristohanon, one who professes belief in the teachings of Jesus Christ or a member of the Church of Christ or a disciple of Christ. So meaning to say nga dili gitawag sila. So atong ginumduman nga dili ang mga apostol, dili si Kristo nagtawag niini kundi dili ang mga tao sa gawas nga gitawag og iglesia. Ang iglesia gitawag nila og mga Kristohanon. Unya kining mga Kristohanon, mga igala, maoning mga manununod ni Kristo. So ato makita karon nga ang pagsunod ni Kristo nga maong ilang manluluwas og maong ilang magtutudlo og maoy founder sa usa ka iglesia. Doon na ni siya'y mga gipanudlo diri sa Biblia. Mao nang niingon siya sa Mateo 28:19 o 20 nga panglakaw kamo sa tanang kanasuran, og tudloan ninyo ang tanang kanasuran, bautismuhan sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak og sa Balaang Espiritu, og tudloan ninyo sila sa pagbuhat sa akong mga ginasugo kaninyo. So dunay mga ginasugo si Kristo diri sa Biblia nga iyang gipadayag sa iyang tinuod iglesia nga maoy ginahimo usab sa mga apostoles. So una sa tanan atong painumduman sa nga ang claim nga si Hesus Kristo mo nagtukod sa Roman Catholic Church from the Bible is not true or it's a false claim base sa Biblia. Ngano mang makaingon ta base sa Biblia because una sa tanan ang Biblia nagpamatuod gayud kung kinsa tong mga tao nga nagsunod sa mga sugo ni Kristo nga gitawag og mga Kristohanon. Unang-una ang mga apostol, sila mo'y unang iglesia hantod ni daghan. Sa ilang pagdaghan makita nato nga ang ilang pagdaghan na mautismo sila og mga nanuo sa ilang wali, gibautismuhan og nadugang diha sa iglesia. So ato makita nga ang nadugang sa iglesia sa Buhat 2:47
nga kining kinsa tong mga nangaluwas gidugang diha sa iglesia. O karon nakita nato nga ang iglesia di ay pundok kini sa mga tao nga mga luwas o mga santos, gitawag sila mga santos o mga balaan sa kalain-laing mga lugar, gitawag sila ni ana. Unya wala ta naghisgot ni ana nga, for example, si Ignatius, wala siya naghisgot nga Romano Katoliko ang gitukod ni Kristo, kundili iyang gi-describe the adjective Catholic Church describing all Christian congregations kaysa diha sa mga apostol midaghan ni sila ng mga churches. Nga ato makita nga si Ignatius wa gyud na dili gyud na tinuod nga si Ignatius gatukod, kundili siya lamang ninggamit una sa pulong, dili ang pagtukod. Unya kanamduman nato sa 1st and 2nd century hadto sa early 3rd century nga ang mga Kristohanon gipang lutos ni sila sa Romano nga mga sa Roman Empire, sa mga Roman Emperor. Unya sa 313 AD ato may bawon from the reference Wikipedia, Britannica Online and even other books nagingon gyud nga sa 313 AD nga nahimo ni siya ang gihimong Edict of Milan nga ang Kristohanon gi-legalize diha sa Roman Empire. O dito nagsugod nga wala gayud, no, dili gihapon si Constantine makaingon ta nga gitukod gyud, pero siya lang gigamit nga ang mga Romano na mga paganong Romano nga ilang okihan i-legalize kining gitawag og ang Christianity o kining pag-tuo sa usa ka Kristohanon. Unya sa unahan nga mga lugar nga sa panahon nga gitukod o gihimo ni gihimo kini ni Theodosius I, gihimo niya nga state religion ang Christianity. Basically giingon diri sa Britannica Online nga ang state religion na Wikipedia Online nga nagingon gayud nga gihimong state religion sa Roman Empire ang Christianity. O biha nahimong Kristohanon gi-adapt, ha? Igo lang gi-adapt ang Christianity sa Roman Empire ka, nga gihimo nilang state religion or relihiyon sa ilahang Romano nga Empire. O human ni ana, that's 4th century. O niya pa, pag human ni ana sa 4th century, then atong mabasa dayo na to, nga diri sa Britannica, sa History of the Roman Catholic Church, Britannica Online, sa ubos-ubos nga bahin, akong basahon ng referensya nga nagaingon, Pope Gregory I, reign 690 to 604, more than any pope before or after him, last 2 minutes, laid the foundations for the Roman Catholicism of the Middle Ages. Ingon diha, he sent Saint Augustine of Canterbury to bring about the conversion of England to the Christian faith. So mo ni siya sugod nini. Unya, he built up papal administration in central Italy. Iyas ang nanggihimo, iyas ang gitukod kaning papal administration, kaning paghimong po. Unya, negotiated with the Lombard rulers who occupied the peninsula, rejecting the universalist claims of the Patriarch of Constantinople. Iyang gireject ng mga Patriarch sa Constantinople, nga katusad sila, puro ito mga bishop. Onya, Gregory asserted papal primacy over moral issues and emphasized the humility of his bishop by styling himself the servant of the servants of God. So siya mo'y naghimo na na, onya, kung kayong dumani do, kung ato ang kwinta-kwintahon nga, parihagit o claim sa usa ka Roman Catholic. So ingon diri nga laid the foundations for the Roman Catholicism. So diri nato word for word nga mabasa nga si Pope Gregory Dial sa Britannica Online nga siya gyud maoy naghanay, nagpundar, foundation, naglay or nag unsang pagbinisaya na, pero gitawag diri nga laying the foundations for the Roman Catholicism of the Middle Ages. Dire nato makita ni kay kining Romano Katoliko mangod sa ni siya ka development nga klaseng religion, dili siya ditso butho, pero si Pope Gregory gyud mao gisgutan sa Britannica Online. O ginaot ko nga
madigar ni sa to ang inlandong nga katbang, tinag nga katbang dili si Pope Gregory mo inagtukod o maghatag sa glain nga katukod. O dagang salamat, maayong gabi. Okay, so mauto siya mga kabisdak ang first affirmative stand ni Brother Rian Fuentes. Okay, ato sir basahon diri si Bak, Brother Makong Mangyaw. Mayong gabi, Brother Erwin, Brother Rian, o kanimo, Brother YD, Kumbate. May gabi, bro. Okay, so direta sa 10 minutos, Gabon. 10 minutos, bro. Oh, sige, so ready, Brother YD, sa itong cross examen. Sige, go ahead. Salamat niyo, Brother Double Erwin Ibarita, o si Brother Makong Mangyaw, ni join na sa mga viewers, ato. Si Juan Uban pa. Sumasay mong ipahayag akong ilista diri nga matod pa nimo nga ang sa tuig 592-604 si usaba ka Santo Papa mo'y nagtukod sa Roman Catholic Church sa nang tuiga? Yes, that's 592-604. Gitawag og Pope Gregory. So meaning to say, siya usa ka Santo Papa, Bro YD. Gitawag siya Pope sama sa uban ng mga bishop nga gitawag usab og Pope. Sumala sa referensya og the history of the papacy nga ang tanang mga bishop tawgon og Papa. Sunod po tana, imong gidawat nga mao si Papa Gregory I moy founder. Mo dawat baka nga mao ni successor of St. Peter, Pope Gregory I is the successor of St. Peter. Dili ko mudawat ni ana nga successor siya ni St. Peter. Kay kanang about sa successor ni Peter, maning gitawag nila og Petrin Churi. Nga igo lang ni gaklaim that Jesus Christ had designated Peter to be his representative on earth. It is only a Petrin Churi. Churi lang ni siya. O wala na siya napamatud-an sukad-sukad nga si Pedro dunay successor kaysa kadaghan nilang apostoles ay uban pa ni Pablo dili man mahimo nga siya lang ang namuno sa tanang iglesia. Bro YD. Sunod po tana. Kay di mo ka madawat ana. Do you agree that Pope Gregory the 1 is a designated pope on per or 7th century? He is designated Pope according to the resource, the sources, Britannica Online, Wikipedia Online, and even the book, mga hardbound, mga encyclopedia, mga karaan, siya mo'y designated nga gihimo because usa siya ka bishop sa Roma nga pagatawagon gihapon siya og Pope or Papas sa Grigo, mao nang title nga sa tibuok West nga mga bishop pagatawagon sab. Sir, pangutana. Nga niuyon ka man nga sa ka Santo Papa niya ng panahon na nga ika sa maong panahon, first century, makahatag ka ba nga before sa 6th or 7th century, mga 4th, 3rd o 1st century nga dunay naguna niya nga Santo Papa? Dunag yun yung naguna niya nga Santo Papa, daghan. Kay makita ni mo sa akong gibasa nga referensya ganina, nag-ingon mong yun nga more than any pope before or after him. So before or after him, doon na ay Santo Papa. Pero ang Roman Catholic Church or Roman Catholicism, siya yun mo ay nag-lay of foundation matod sa the same nga referensya. Next question. Nga ni Uyon nagyuga sa live sa Bisak Radio nga doon ay mga successor niya. Naguna niya mga Papa. Mm-hmm. Do you believe that all popes are a founder of the Roman Catholic Church kay Papa mga ikipasabot ni mo. Dawat ka dili. Nindot na pangutana. Dili ka mo dawat, anak, nga all popes are founder kay kung ingon tag all popes, before ni Gregory, wala pa may Romano Catholico diha o Roman Catholicism. Sa ako nang yung gibasa, nga si diha pa ni Gregory nag-ingon, laid the foundations for the Roman Catholicism. So, doon na may pope na nag-una ni Gregory I, pero wala pa'y nitukod sa Roman Catholicism dihang dapita. So that's why, dili tanang pope, Romano-Catholico, kay wala pa man sila na himong natukod ang Roman Catholicism according to the reference nga akong gibasa. Sunod pangutana, sa to pa imong dawaton karon nga
sa 5th century, 4th, 3rd, 2nd, and 1st, wala pa ang Roman Catholic Church. Mauna ang ato ang gi-saysay, Bro Iwedi, nga ato ginang giuyunan because dire man ato makita nga klaro ang Roman Catholicism nga hayag-hayag diha ni Pope Gregory I. Kay matod pa sa referensya nga itong gibasa, he laid the foundations for the Roman Catholicism. So, napangutana, napakay ebidensya, Brother Rian, nga sa 1st to 5th and 6th century, kay 7th century man to si Gregory I, nga wala pa ang Roman Catholic Church na gidumala sa Santo Papa, akadang o sa Pope. Doon natay ebidensya, positive evidence, bago lang na kong gibasa, nga si Pope Gregory nag-lay the foundation. Sa form of logic, logical speaking, kung wala pa diha gitukod sa ato pa, wala pa yoy, dili nakakinanglan nga mubasa pa, nga wala pa aning dapita, kinanglan, yung tunga siya, diha na nga gitukod. So atong mabasa sa akong referensya karon nga laid the foundations for Roman Catholicism of the Middle Ages. So masabot na to. Bisan din natin mabasa ang negative nga pagka-istorya, indirect nga dili, pero nabasa man nato kanus agitukod, so meaning to say, dili gyud, wala po gyud diha before natukod ni Pope Gregory. Sunod po katana. Sa to pa kay, ni-mention man ka nga, maurugin ang panahon na adunay RCC sa panahon ni Gregory I. Kato mga Santo Papa ang imong gidawat kanina nga, naguna pa ni Pope Gregory I, unsa man to mga Santo Papa ha, Roman Catholic Church o dili? Dalam tubag. Kato yung mga Santo Papa, before Pope Gregory I, nadaghan ng mga Santo Papa, sa ako ang, sa ato ang sources diri, gikan sa Wikipedia and Britannica Online, nga ang tanang Santo Papa, diri, ang tanang bishops, obispo, ang tanang obispo sa West, pagatawgon gayod o Santo Papa, mo nilang tawag. Even, the Patriarch in Alexandria retained the title nga Pope. So ang pangutana, unsa man to sila? So kaning mga bisyopa, wala na to gihinganlan kung unsay ilahang grupo. So ang atoa na lang dunay mga gitawag og Christian bishops, pero wala gyud nganli og Roman Catholic ba sila, Bible Baptist ba sila, o unsa silang grupuha, kay wala pa man nahimo ang mga grupo ni aning mga panahon na BYD. Matuntubag. Sunod pangutana. Imatod pa rin mong gayskot ka Western churches. Pasabot mo ang Western churches, mao ba ni ang Roman Catholic Church? Daghan kayong mga churches diha, dili na mao Roman Catholic. Daghan mga churches sa West, na gipangtawag o Christians sila. Again, St. Ignatius already nailed it. Doon ay gitawag o Catholic Church, nga aggregation of all Christians diha sa West. Pero doon na po ay sa Antioch, doon na po ay sa Egypt, Alexandria, daghan na siyang mga grupo, Bro EYD. Pero sa West, dili na Roman Catholicism, pero, because dili pa na mga grupo. So, na pero matupin o daghan ang nagahan na Western churches, mo ng Catholic Church, dili ang Roman Catholic para nimo. Pero tawagong sa Roman Catholic Church. Dili gihapon siya tawagong Roman Catholic Church. Last two minutes. Roman Catholic Church, Roman Catholicism. Nabagay na dokumento, Brother Ian Puentes, nga ang Western Churches dili ang Roman Catholic Church. Ang akong dokumento, usar gyud nga akong nadala ron, which is the history of the Roman Catholic Church nga gitukod diha sa panahon ni Gregory I. So meaning to say ana, di na ko kinahanglan mangita pa nga dihang dapita kung wala pa siya gitukod, di gyud na nimo mabasa. Kung na kay mabasa diha na Roman Catholic Church ning exist na before Pope Gregory I, mo nag-iingon na pildi ko diha or wala ka diha. Sunod pangutana, nag-iskot ka of the word foundation. Kining the word foundation is to be understood. Smitong sa founder? Arani mo? Of course. Kung kinsa tong nagtukod sa pundasyon, mao gito'y founder. Eh, lisod man og dili founder ang nagtukod sa pundasyon. So ang naghatag... Unsa man ni, sunod pangutana, unsa man yung pagka-founder ni St. Gregory I, last 1 minute. Basis na usan yung pagka-founder niya sa Roman Catholic Church. Primary foundation o secondary? Tumagang pangutana. Morning primary nga pag-undar yun sa Roman Catholicism kay later on pa man, nag-develop pa man yun maayo
ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. So ani nga time he maklaro man ato sa pagsaysay nagingon laid the foundations so of the Middle Ages, meaning to say ani Middle Ages pa, pero later on nag-develop na siya maayo kay daghan pa ng mga gi-formulate diha before na purma gyud maayo ang Roman Catholic Church. Sunod pa mutana 20 seconds. 20 seconds, patubag. Napakay dokumento, basahin mo dokumento, Brother Rian Puentes, nga primary founder yun si St. Gregory the One. Ang akong mabasa... Ayan gumagi ka ang libro? Walay gidugang. Walay gidugang. History of the Roman Catholic Church. Laid, Pope Gregory One, reigned 590 to 604, laid the foundations for the Roman Catholicism of the Middle Ages. Word for word, walay gidugang, walay gikuha. O klaro kayo from reference nga mao gyud laid sa foundation by YD. Okay, so mao to siya mga kabisdak ang cross-examine sa affirmative. So aray na punta sa kwan, aray na punta sa first negative stand. Okay, Brother YD, ready? Salamat kayo, Brother RF o Brother Bulirwin ni Barita nga. Sa last 20 seconds, kinayong ipangutan na kining the World Foundation, mao ba ni nga itubag niya ang founder, pero mao ba ni ang usa sa mga gitawag o primary foundation. Nitubag siya, mao ginawa ang pagkadugang. Wa mo ni mabasa sa Encyclopedia Britannica ngayang giingon nga primary foundation yun, si St. Gregory. So muna nga, yan napitan, hirada na itong pinanggang gaatbang mga kiksunan, nagadugang sa libro yung basa. Ako nang kontiran sa Britannica, kaya ginapag ko rin Britannica Encyclopedia. Encyclopedia Britannica, volume 17. O, nakagina? Yeah. Yeah, page 202 mga kiksunan. Ngayon rin sa mong libro, Gregory I and the 7th century with the pontificate of Gregory I, 590-604, sakto tenggiat hayag. The papacy entered its medieval phase in the kwan kining course of which the primacy of Roman Church was eventually to be realized on its fullness positive extent. Oh, wa ming undre nga founder gyud nga na primacy of the Roman Church, wa mo founder siya. Ano man ba ang gusadaan si Pope Gregory the One nga adunay nagtukod sa simbahan ngo ang si Kristo. Muna nga usa sa mga pahayag. Unya ako siyang gipangutana mahitungod sa kining ang tanang Papa Mobay Sabdo man ato nga mo'y founder sa Roman Catholic Church kay nidawat maga nga ang nagtukod Papa gyud Papa Gregory the One. Ni muna niingon siya nga adi na mahitabo kay ang naan man sa Britannica Online niya nga kung ilista diri nga usa sa mga gitawag o leader foundation dira sa 7th century History of the Roman Catholic Church Online Britannica. Niya, timana na ito nga ang simbahan Roman Catholic Church. Kung tandian ko ni sa mga encyclopedia, daghang kayo nga ang katuko diligyo si St. Gregory the One. Ang itawag o International Encyclopedia Volume 15 page 520 The Roman Catholic Church there are two equally valid definition of the Catholic Church, comparable to the two natures of Jesus Christ, its founder, who was both human and divine. Sa ito pa, si Kristo may katukod. Unya ang ruler encyclopedia, volume 5, page 106. The Catholic Church sa Sibayan Society, founded by Jesus Christ. Ito bighana. Unya ang in Young Student Learning Library, volume 18, page 2121. Ningon dire organization of the church Roman Catholic Church believe is the religion was founded by Jesus Christ. Klaro kayo. So ang Young Student Learning Library volume 18 page 2121
nga si Kristo may gatukol sa Roman Catholic Church. Unya, giskot siya kagini akong pangutana nga ako sa yung gisay ko na nga kini masipiat kini tubag nga ang kining Western Churches mao ba ni ang Roman Catholic Church. So, ang yung tubag, dili. Klaro kayo sa young student rin itong basahaw na. In 1054, however, after a long dispute, however, between the church leaders in Rome and Constantinople, the Catholic Church split Eastern churches under the leadership of Constantinople would not accept the Bishop of Rome, muning Santo Papa, muni ang tong Orthodox Church. Unya, the Eastern churches became independent of the Pope, ruled and established the Orthodox Church. The Western churches, under the leadership of the Bishop of Rome, became known the Roman Catholic. Klaro na kayo? Diyan na pita mga kaigsunan, perting lintuwara sa itong pinanggatmang Brad Arif, di lintuwad nga sa physical, kundili sa mga pangatarungan, nga iyang giangkon diya sa hanginan sa Bisag Rijo, karong lantugia, nga ang Western churches, dili ang Roman Catholic Church. Klaro man ang iyang student learning library. Volume 18, page 2121. Ika na nadaan ako mga kaigsunan kay murag na sulipitan bagyo. So muna ang dihan napita na lintuan itong pinanggang gatman. O niya, iapagin ko yung brother ang paano ko igawas ang New Book of Knowledge in Encyclopedia, volume 16, page 287. Atong tanawin. Ningon doon nga sa mong libro, 287. Tara. Atong tanawin ni si Kwanbe, si ang St. Gregory the One. Namri sa St. Gregory 6590, tantanaw ni 590 St. Gregory 1. Oh, di arigin sa unsa man siya? Year of Consecration, name of the Pope. Oh. So diri siya dapat unsa may baba popes of the Roman Catholic Church. Klaro na dada ang mga kaigsuna no nga ang Pope of the Roman Catholic Church Santo Papa sa Romano Catholic di kay gituko niya. Unsa may membrohan niya kung ang kung siya'y gatukod. Naguna rin yung balay sa panday na yung mga kiksunan. Muna nga, unya, niyang kong si Brad Rian nga ang pila ka Santo Papa gikan sa pagkawalap, tinighana yun eh. 6, kineng 590, ang kiksunan, daghang ba is Benedict 1, John 3rd, daghang ngayon, mga Pope, name of Pope, Roman Catholic Church, mga naguna pa ni St. Gregory 1 diha ng Roman Catholic Church. So, ihar kong personal nga explanation ato sa respetaran pero dire sa page 187. By the way, mabasa dito sa page 286 sa The New Book of Knowledge Encyclopedia pero ang 287 sa volume 16. Ningong mo dito, the Roman Catholic Church, the history of the Roman Catholic Church began in Upper Rome in Jerusalem almost 2,000 years ago. So, ito na yung ritual, kay Dilip Niwali, lantugi mo ni, ingon rin nga ang the history of the Roman Catholic Church traces its destinies of that societies from its beginning until now. Unsa mo ni siya? First century ba? Tontanaon. The day on which the Holy Spirit came down is considered the birthday of the Church. The Church may be described yes, as the society that Jesus founded. Pero ting klaruhan eh. Jesus founded mga kainsan. Unsam ni, unsa yung ibutan ni? Ang ibutan ni rin ang earlier sa Christianidad nga ang Romano Katoliko si Kristo may katukod. So bukati, kanyang kitong Britannica niya, wa masabti ni Badrian ang nabasa niya, pasabot ito, matawag nga adunay secondary ito o foundation kay kung basahan ng mga referensya ang secondary foundation mo ni si Apostle Pedro. Unya ang primary foundation si Jesus Christ. Na samala ko sa 1 Corinto 3:10, si San Pablo gitawag sa leader foundation ng basahan sa 1 Corinto 3:11. Pero nagpasabot ba diay nga si San Pablo mo'y gatukod? Wa sa magtigbisgot na siya sa foundation di anang iyang panahon sa jurisdiction sa iyang pagkasanto papa nga siya mo'y visible leader of the church sa 7th century. Dili siya mo'y founder. Kaya naagagaman na naguna ang primary foundation si Kristo Matthew 16 verse 18.
Unya, ingon pa siya kaganina sa iyang pahayag sa akong gilista yun. Kaya itong nangilista nga, sa Matthew 16 verse 18, wala hingan li. O sa Biblia ang pangalan. Unya, si Rian Fuentes, nagaan siya. Kay pamatod amin, sumalang Biblia referensya. Sa ito ba, nagaan nila ka sa akoan? Muna nga, akong isot, dili gayod si Kristo ang nagtukod. 8 minutes sa tukapin, akong giswat niya, 1 minute sa pagtabi niya akong gilista nga, dili si Kristo ang nagtukod. Karon, kung nilis Kristo, kinsa maday nga si St. Ignatius, wa pang mataw sa pagtukod ni Kristo sa Iglesia Katolika Romana. So, muna nga, ang logic, illogical kayo mga kaisyon pahayag niya. Niya, ingon pag isa, St. Ignatius, Antioch, Adjective, Universal Catholic, describe, dili si St. Ignatius nagtukod sa Catholic Church. Kundi, migamit lang, sakto, laban sa Katoliko. Kaya naano, may Roman Catholic si Katokod si Jesus Christ man. So, niya, mangi, ako mong nangisuwat. O niya, imana na to ang false claim, ang false idea, argument ni Rian Fuentes, mo siya ay false. Iyara ng imagination, kung nakabasa siya, nawa siya, kasabot sa hustong pagsabot sa ingibasa. Dahil salamat, huwag na yung gabi. Okay, so, pangato siya ang first negative stand. Okay, so, arita sa cross-examen. Okay, Bradley, ready? Okay. Sige, go ahead. Bago pag yun nga gilitok ni Mobile Wedding, nag-ingon ka nga si Pope Gregory, according sa akong gibasa, wala nasabtan kay siya si Kandari lang di ay nga magtutukod. Sakto ba to? Ang akong gimension ko imong gitutukan na si Kandari Foundation mo to si St. Peter. So, matawag yun siya o kining mix sa foundation sa may tungod sa pagdumala sa simbahan ba? Kaya diha naman na ang primary foundation si Kristo may gitukod. Munang pasabot yan nga, siyang panahon, siyang 7th century, siya mo yung gitawag o leader sa tanang simbahan, visible leader. Nga naman, illisible ato ni Kristo. Kanya si Kristo, invisible leader of the churchman, kulusa sa 118. So muna nga, sakto yung pag-explain ang foundation, pero kuha na siya, kining dili foundation na primary. Asa man, mabasa na nga ningingon si Pedro mo ay nagtukod si Kandari sa Roman Catholic Church. Naana sa kining mga dagong word almanac ano Book of Acts nga butang dito nga St. Peter founded the Church of Rome. Pasabot ana, si Kandari siya nga, diha na madaan ang kining gitukod ni Kristo Matthew 6 and verse 18. Klarong gana diha nga, si Kristo may gitukod. So understood, nga kung natin saktong logic, filosofiya, nga naanang nagunang nagtukod. Ano magtukod pa man ang mga Santo Papa uban nga naanang may nagtukod. So siyang panahon mataw siya kining secondary foundation ang pagdumala sa simbahan. Pwede ba ma-cite ni mo sa lantugi, Mr. Moderator, nga kung mo-cite ka o kinanglan mo-cite ka libro, page o kinsang kasulat ni ini, pwede ba ni mo ma-cite? Di man nato basahon, pero isa isita lang unsa na nga libro, unsa nga page nga nag-ingon si Pedro maoy nag-secondary founder of the Roman Catholic Church. Oh, klaro naman ang daan, Rian, nga ang founder nga original mom to Jesus Christ. Ato pa, ang mga papa nga sumusunod, sila lay next foundation. Dili founder nga siya sa nagdumala sa simbahan ba? Na sa head of the Pope, sa Bishop of Rome, yung Romano Katoliko. So, klaro naman na nga, mangita ka libro, nga ang si Apostle Pedro may secondary foundation, kanang matulisay sa disunoy bigot. Iklaro mga na diyan, nagitagaan siya mga yawi. Sa ito, paghatag niyang mga yawi, matiyatras mo si 16:18, upon the second will build my church. Sa ito pa, sa 19, kita yung mga yawi. Kung magandang ito, itawag ko, man, leader siya. So, pero arita sa isyo, nga subject matter nga, imong ipabarog nga si Pope Gregory I, mo ipander para ni mo, kana siya dili na primary founder. Okay. Sabi sa ganina, imong gigamitan ang encyclopedia. Now, igo lagi ko mag cross-examine kung sa imong gipamahayag. Imong gipamahayag karon nga si Hesus Kristo daw nagtukod sa Roman Catholic Church according to the New Book of Knowledge nga imong gipakita diri sa Bisdak Radio. Mudawat ba ka by wedding ang New Book of Knowledge para sa grade 3 o grade 8 ra na? Nga encyclopedia. kaning encyclopedia tong gi kining akong gi encyclopedia meaning kining encyclopedia kining reference siya Brother Ian. Unya reference source of information matawag as a dictionary or encyclopedia containing useful facts. So
dili kay elementary lang kundi dili da mga tanang tawo gidawat ni klaro mga deo the Roman Catholic Church Jesus founded yes. Sa ano man dili man si Pope Gregory the One bukat kayo ang siklobisyo libro book form Mr. Moderator, klaro akong pangutana. Motuo ka ba nga kanang new book of knowledge pang grade 3 nga to sa grade 8 na nga klase nga referensya? Wa ko nang utana nimo. So, motuo ba ka, brad? Oh, simple ra. Oo, oh, dili. Motuo ba ka according to that book na nasiya sa iyahang pasabot nga kana siya? Kanang motuo, wa mo nakakita. Nakikita kayo na ako. Nahibalog yung libro ng new book of knowledge. Para sa grade 3 o grade 8, o baka na, dili. Ang kanawa to, ang hiding kaya, New Book of Knowledge Encyclopedia. Kung sa may meaning sa encyclopedia, containing useful facts, standard, widely recognized as acceptable. Mawa mo na, encyclopedia. Okay. Akong basahon ni Andre sa Wikipedia, the New Book of Knowledge Encyclopedia, Mr. Moderator. The New Book of Knowledge Encyclopedia, premise ni, encyclopedia intended primarily for children from grade 3 to grade 8. Motuo ba ka ni? Nagipahamayag din nga para di ay ni sa grade 3 o grade 8 nga encyclopedia. Di, nakita nga na ko si mong cellphone. Na, script okay. Para ni mo. Para ni mo. Pero nagsugod mungin din sa gamayang ubos nga graduhana. Pero wa magpasabot nga hangtod ka rin wailabot. Tibok kalibutan. Widely ko na. So, nagsugod ya. Kanima nagsugod ya. Suma sa sources kung tinuoban imong libro ako lang kang sakyan mas imong kuan pero ang dire gikuan dire nga widely recognized as acceptable sa tibuok kalibutan apil ang mga dili biduan apil ang si DJ Irwin mo ug si ubang pa mga katoliko mga protestante dawat ini sabi sa encyclopedia nga nagingon nga kana nga book of knowledge na publish 1912 ngadto 1965 himuon ba na nimong competent nga tigpamatuod o competent witness sa nahitabo sa 33 AD nga 1912 to 1965 pa man napundar o nahimo? Ang imong pangutan ng historical kanyang definisyon, muna imong gikuan, pero sumasalantugi na to, base ta sumala sa biblical referensya, ang referensya gitawag ni o kining as a dictionary or encyclopedia nga recognized sa tibuok kalibutan internationally accepted ni. Sa to pa, igor ko ni basa ni Brad Rian, din ko, wala ko, di ko angin mo utingkay pa nga, di inigika ng nagsugo ng tuiga, basta na ay ebidensya, something legally, kuanggit, kining submitted ba, na akong ipresentar nga, ang natukod si Kristo. Ya, yeah, akong pangutana, kay si Kristo nagtukod sa encyclopedia, imo manang ipamatuod, gidalang ebidensya, akong pangutana ba, competent nga witness ba siya nga natukod siya 1912 lang dayon ang istorya siya nahitabo sa 33 AD competent ba na siya or dili dili question ang tuig ang question nga unsay na suwad sa encyclopedia kay sumasa ang pahayag nga ang encyclopedia mao ni ang usa sa standard nga libro nga gidawat sa tibuok kalibutan nga dili bias. Sa imo ang gisaysay ganina niyong ka nga ang date nga akong gibasa ganina nga si Gregory nagtukod ang date dito nga niyong ka sakto. Sakto ba to? Okay, nangupiam sa kanang nas imong in si Britannica nangupiam na libros ng tuliko nga 590 to 604 AD Anno Domini nga 7th century si Pope Gregory nga na Santo Papa. Kayo, so wa pa siya mag-isgot ni Ana. Adiha na ng simbahan na kay nagunam ginang yang gimimbruhan Roman Catholic. Di ba imong gibasa ganina nga International Encyclopedia o Grolier, di ba ning hisgot lang og Catholic Church walay Roman Catholic Church tinuod na di? Ang International Encyclopedia Roman Catholic to hisgutan. Balik-balik naman na sumakuan pero ang Grolier last 2 minutes Catholic Church ang hisgutan sa founded by Christ pero sa tumoy gitawag og Roman. Oh, sa to pa masabot Roman Catholic ang simbahan gituko ni Kristo. Pero ang yang solid learning library nga akong gipahayag mogid ang Roman Catholic Church founded by Jesus Christ. Imo ba ang posisyon bro Iwaide nga sa imo kong gibali ganina pangutana. Imo ba ang posisyon nga tanang Santo Papa before Pope Gregory I is Roman Catholic Church sila membro? Natural kay suma sa list of popes sire naman ito Pope of the Roman Catholic Church.
sa to pa Pope of the Roman Catholic Church. Klaro nang Roman Catholic ang naguna ni St. Gregory I. Pero ang imong tabag, dili man Roman Catholic. Matod pa ni mo, Christian lang. So imong haratong nauna way ebidensya. So sa to pa, again, unsa may imong ebidensya nga tanang gitawag og Pope sa wala pa si Pope Gregory. Last one minute. Nga Roman Catholic Church ta sila. Kisa gayingon na. Daraw? Popes of the Roman Catholic Church. Ang Our Catholic Pete Manuel of Region, pero di magamdawat. Karilang ini, karilang kanilang kay wanang gilabanan. Popes of the Roman Catholic Church. Ah, dara. Ang New Book of Knowledge Encyclopedia gayapon nga allergy kay ni Brian. Nga naagyo, no? Naganggaw na og ato ning tagsik-tagsaon, pwede nagbasahan pero 31 seconds lang. Dira, sir, eh. So si ang gauna nga name of Pope St. Peter Linus, naghang kayo. Niya, Clitos, Clement, Evaristos, Alexander, Sixtus, o ban pa. So ang naghang kayo si St. Gregory, daghang naguna ng Santo Papa. So ang nagdahan lagi naguna. Ang akong pangutahan na ba, kanang nalista diha kay mamon na imong Katolik. Ang wala nalista diha, Roman Catholic ba di, before Pope Gregory, ang wala nalista. Kanang nalista mo na. Ang wala na lista diha, Roman Catholic Church ba ito sila? Sige, last answer. Anong basahom na kung wag ko na masuwat? Hindi nung basahom na. Wag ko na masuwat niya. Sir, wag ko nagpabasa. Akong pangutana, ang nasulat diha, Roman Catholic. Ang wala ba nasulat diha, Roman Catholic ba po sila before Pope Gregory? Kanang wag ko na masuwat. Anong ipasuwat mo ni Moriha? Ano lagi ko na pasulat? Na lagi. Sabot yan. Wag ko na. Ang nasulat diha sa libro. Wala, dili Roman Catholic. Oh, dili Roman Catholic ko na. Ano sa kay ang nabasa mo ko sa mabasa. Roman Popes of the Roman Catholic Church. Nakarga gid re. Okay, wala. Okay, sa dili pa ang second sta nila mga kabisda, second affirmative ato sa mga ato sa mga sahod. Mga bro, matod pa ni Brad Ray, Pope Gregory the First laid the foundation of RCC. Atrasa nato gamay sumpay sa imong gibasa nga naa pay more than any other popes before or after him laid the foundation of RCC. Sakto ba ang Britannica nga naa pay popes before before him nga naglaid sa foundation sa RCC aside kam Pope Gregory? Thanks gikan ni Marshall Bertolini. Ah, ato na tubagon karon sa second stand kay nindot na nga topic. Okay, sumpay ni Brother Marshall. Pwede bro magpasabot both debaters ang expert gikan sa Britannica Encyclopedia nga gigamit ni Bro Ray og si Pope Gregory I raba ang unang naglaid sa foundation sa RCC during sa medieval period more than any other popes before or after Pope Gregory the First laid the foundation of RCC. Thanks, bro. Okay, at bago na niya karoon. Mapil na sa ito presentation. Okay, so Cecilio Sanoria, ngano di ay kung pang-elementary, mausab ba ang tinuod, Brad Ray? Maglibog ba ang bata? dako kayong kausaban kay doon naman tayo gitawag o indoctrination, brainwashing sa mga children. So, dili siya intended para sa mga dagko kay makauna-huna man. So, mga bata ra. Okay, so okay dito ta sa by Mrs. Dere. Okay, thanks Brad Ray. Okay. Dere ta sa second stand. Okay, Brad Ray, go. Okay. Daghang salamat og igala og pagtubag Brad Ray. Amen. Everybody og Brad Ray sa moderator nato. Okay. Atong unahon tong pangutana sa ganindot nato nga pangutana. Bitaw atong gibasa ganina nga wa man to nato iskip agyon kay sakto man nga ningingon more than any pope before or after him, si Pope Gregory I, doon na gid siya yung mga popes na nagi. Doon na po yung mga pope na after sad niya. So, ang atong lantugian ro, ang atong pangutana diya, kung tanan bang Santo Papa na gitawag og popes, Romano, Katoliko ba? Kay atong karuho na ron kung asa mo na nangutana ko ganina ni Bro Wedding, ayahang bago lang gud kayo, na burag basa-basa pa jud kaayo ang ang iyang mga ngabil diha sa pagyaw-yaw jud nga iyang gilista dili ko no ipalista iya patong gipamulong nga di ko no ipalista kay ayaw na kog kuha na sa wa gilista
ayon ko nga klaro na ang gilista diha kung Romano Katoliko, no, kung ato nang dawaton nga wala ipag-uyon na Romano Katoliko, ang wala ba diha na lista Romano Katoliko ba to sila? So wala ko nang utana nga duna ba na lista dunay wala, pero kabalo gid na siya nga duna gyoy mga gitawag og popes nga wala diha na lista. In fact, ang mga anti-pops, wa man diha na lista. Siguro gani si katong babae nga Pope Joan, wa man gani siguro diha. Daghang mga pops nga wa gilista diha. Kaya nga naman, kaning lista higala sa Santo Papa, hinimo lagi na sa Roman Curia, the Court of Rome, nga hinimo Anuario Pontificio, nga himoon sa Katoliko ra sa gahimo. So kana si Linus diha, si Peter o si Clement, dili na nimo mabasa nga sila Santo Papa sa Romano Katoliko. In fact, si Pedro mismo, dili Santo Papa, gikan sa Biblia. Ato ng pamatudan ni Gala, na dili na Santo Papa si Pedro sa tanang iglesia. Unahon nato pag istorya, atong pamatanon si Apostol Pablo. Atong pangatanong si Apostol Pablo sa Galacia Kapitulo 2, versikulo 7. Nag-ingon, apan nakita hinoon nila nga gisugo ako sa Dios sa pagwali sa maayong balita ngadto sa mga dili Hudyo. Ingon nga siya nagsugo kang Pedro sa pagwali sa maayong balita ngadto sa mga Hudyo. Dayon, ingon dayon siya sa verse number 9, si Santiago, si Pedro ug si Juan nag-iisip nga mga pangulong haligi miila nga ang Dios naghatag kanako niining talagsaong buluhaton. Kung imong basahon dire mismo si Pablo wa kabalo nga Santo Papa di ay si Pedro nga gihimong Santo Papa ni Bro YD. No nga naman kay si Pablo nigingon gyud nga ang haligi di ay si Santiago, si Pedro ug si Juan nag-iisip ng mga pangulong haligi. So, dili di ay Galacia 2, City ng Tusnuybe. Dayon, ingon pag si Pablo nga, pariha ang pagsugo ni Pedro, pariha sa ako ah. Unya, kung imong tanawon ang mga iglesia na mga hintil, wagyod na mulong dito, wagyod na ngulo si Apostol Pablo. In fact, dir, Pedro. In fact, dir si Apostol Pedro, gipasab-an siya ni Pablo. Kaya nga naman, si Pedro Mangod, reluctant siya sa mga dili Hudyo. Kay Hudyo manggid siya. Kaya nga naman, apostolis man siya sa mga Hudyo. Si Pablo, apostolis sa mga Hintil. So ang mga Roman churches, mga church in Antioch, Ephesians, tanan dito, si Pablo, gyud maoy nangulo dito. In fact, si Pablo manggani, maoy gitawag nila o nagnganak or nag-convert aning mga tawhana. So dili na intawon tinuod nga Roman Catholic po si Pedro. Now, atong pangutan-on si Pedro. Pedro, Romano Catholic po baka, Santo Papa baka? Ingon si Apostol Pedro, kaninyo nga mga pangulo sa simbahan. Ako, ingon nga pangulo usab, daghana nilang pangulo. Kamu nga pangulo sa simbahan, ako sa pangulo. So dili di ay usagit ang pangulo, mga higala. Si Pedro, si Pablo, wala kaila diha. Kaya nga naman, kay walay mapakita nga dokumento, even the Roman Catholic apologists, wajay mapakitang dokumento nga sa 1st, 2nd, 3rd, and 4th century nga nag-ingon nga dunay usa ka Santo Papa, usa ka bishop na ngulo sa tibuok Roma. That's why si maoning gihisgutan ni Gregory the 7 sa 1073 ingon diri sa Britannica Online History of the Papacy, nag-ingon gyud diri nga si Pope Gregory the 7th na 7th na niya, siya gyud maoy nagsulo nga ang Roma na lang mo itawgon og Santo Papa. So wa na niya gi-acknowledge ang Constantinople, wa na niya gi-acknowledge ang mga patriarch sa Alexandria, pero siya ra ang uban nag-retain gihapog sa Santo Papa. So igala, dili na tinuod. Kay ang usa ka Santo Papa regib nga nagtukod sa Roman Catholic Church, according sa Britannica Online, nga si Gregory I laid the foundations more than any pope before or after him.
kay before him daghan ng mga Santo Papa nga gitawag Pope. Nga naman all bishops in the West are called popes. Dili kay usa lang, diha lang sa Rome, dili daghan kayong mga bishop, even the Patriarch in Alexandria. Britannica Online, History of the Papacy. So, katong ganina, nga gitubag na ko, pangutanan ni Bro EYD, nga, giingon niya, nga West kuno, tanan kuno nga Christian kuno sa West, Roman Catholic Church, di na tinood, why mabasa niya. Kaya ang West, gitawag sila West Christians. Wa gihapoy Roman Catholic Church, nga naman, daghan mga West. No, dako man ang West. Itawag na din mo, Roma ragib, nga kadaghan mang, daghan mang, mga iglesia. So, igala, dili na mulusot ka argumento. Unya, kaming argumento niya nga Western o Eastern ang panagbulag, kanus aman to? Dito naman to sa 1054. So, natupod na ang Roman Catholic Church kay 590 to 604 God Sir Gregory nagtupod o Roman Catholicism. Sakto na siya. Doon na mga gipangtupod pagyod ang ubang nga mga pope after ni Pope Gregory. Kay daghan pa mang ipangtukod, kanadi ay mga Marian doctrines, wala pa man. Kanadi ay mga Council of Trent, Council of kaning uba mga councils, wala pa na. Dito pa na naghinahinay kay ang Roman Catholic Church development na kay Sunan ni Gala. So ato makita karon, nya wa tay laing makita. Now, katong iyang gipangbasa ganina, Catholic Church tungto ha? Meaning to say Christian gani halo tanan man gyud ang giingon ni Ignacio de gyud Roma, nganong may kag Roma nga dagha man Christian, do na may Antioch, do na may Egypt, nganong Roma ra man gyud imong tawag kong Christian, nga daghan man kaayo. Last 2 minutes. So mo meaning ni Gregory ani ni Ignacio nga Catholic Church is Christian, dili na siya noun kundi dili adjective na describing the Christian aggregation of all Christian congregations. So, ato makita diri nga Catholic Church dili gid na, no? It's a fallacy of equivocation nga ang Catholic Church butangan ni mug Roman dayon kamo na dili na siya magsilbi nga pangatarungan, bali nga pangatarungan na siya. So, natural gyud nga daghan kayong popes nilabay diha ni Pope Gregory kay daghan namang popes daan before niya. Pero kinsa may gatukod? Ang gatukod ra ingon ang atong source karon na naagani nag-comment niya kay nakabasa ni siya sa ubos-ubos. That Pope Gregory I, more than any pope before or after him, laid the foundations for the Roman Catholicism. Kay ang Roman Catholicism, para sa unang panahon, mura pa sila mi-adapt o Kristohanon. Pero pag sugod ng Gregory, diya na naghinay-hinay kaklaro ang Roman Catholicism. Roman Catholicism is a belief nga gipanghatag sa mga Roman Catholic Church nga lahi sa uban. So ato makita, higala, nga kaning give 47 seconds. What the thing? Okay, stop. Sa tubig. What the thing? Okay, so ato sang basahon ni stop. Takariyo kay what the thing? Okay, may pagpaminaw ni Idilin Mistoso. Disco patat. O gaal gusto dumdum andro. Okay, bro? Okay. Okay, sige, great. Pila? In 37 seconds. So, igala, akong ang last na ko, nga kaning new book of knowledge, nga para ni sa mga kuan, bisag mo sa mga encyclopedia niya about sa 33 AD. Actually, dili ni sila competent nga mga witness because ila lang gisulti ang mga claim. Pero ang pinaka-competent nga pag-istorya, kaning New Book of Knowledge. Pero mao lagi, ang New Book of Knowledge, di gihapon ni walay source ani niya nga ipakita. Ako ni siyang paninglan, kaning tawhan ang isulat ni ini nga. Wala ni siya source nga mapakita nga 33 AD. Kay siya, 1912 to 1965, wala siya kasayuran sa 33 AD. So, dili gyud. Si Pope Gregory I, mao gyud founder sa Roman Catholicism. Okay, time. So, aray na punta sa... Okay na? Aray na punta sa kwan, sa kining cross-examine. Okay, bro. Salamat iyo, brother Rian o DJ Erwin. Na, aray ko sa pangutana. Sumala sa gipahayag ni mga si Pope, RCC Pope
dili gyud si Apostol Pedro. Imo man gi-mention kaniya, tinuod ba tay mo? Yes, dili Pope og dili pagyod RCC Pope si si Apostol Pedro ba sumala sa Biblia. Kining Pope nga imong gi-mention giangkon nimo kanina nga si Pope Gregory. Mo yon baka mo ni gitawag og Bishop of Rome? Sa iyang nga time, Bishop of Rome si Kwan. O yun, Kwan na nga, Bishop of Rome siya. Kay actually appointed man sa niya nga bishop diya sa Roman Empire after the Christianity, Nicene Christianity, was adopted as a state religion. So appointed si Kwan diya sa Rome. Sa to pa, kay Bishop of Rome siya, gitawag sa the head of the Roman Catholic Church. Of course, ang mo, yes, dawat Kwan na nga ang mutawag ana. Ang katong mga ang state religion sa Roman Empire, sila gyud mo kuan na nga moy head sa Roman Catholic Church ani nga time. Okay, salamat. Yang kon gud ani mo. Sato pa imo mangidawat sa kanginan nga moy Bishop of Rome is the head of the Roman Catholic Church si St. Gregory the One. Mm-hmm. Karon. Nanon nagpabarog mga nga founder nga head man siya Santo Papa man siya Apostol si Pope Gregory the One. Ang imong pangutan na ganina nga nganong head mouyon baka it's about the popes nga moy head sa Roman Catholic Church which is Pope siya yeah. Pero ang imong nga karon ang imong gipangutana usab sa ikaduha nga portion nga karon na nimo gipangutana dili gihapon na mo lusot nga argumento nya dili pud nako na supakon kay si Pope Gregory yun, tinuod nga Pope siya yeah. Pero ang giingon dire nga sa kadaghang pope siya ra gyud moy founder sa Roman Catholicism. So dili ni mo na mawagtang sa Britannica history pagyud sa Roman how the Roman Catholic Church started. Sa ubos-ubos ngingon gyud nga lay the foundation. So kanang sun pangutana. Kung ingon ni ta lay the foundation, mao ra man ay nagtukod sa simbahan gyud. Moingon ta nga sa example sa inyo ha sa Roman Catholic Church lang yun specifically dili gyud siya nga maoy kinatibuk-an nga dritso pero siya moy naguna kay siya may laid sa foundation pero daghan pang umaabot ang mga umaabot mo toy nagsiging panukod sa pakumpleto sa Roman Catholicism kay wa man ni siya gidritso as I've said hasta ang mga Katoliko ni ingon man gyud nga development ning pagka yung pangutan na Mr. Moderator DJ Irwin Badrian nga pangiiskot at lay the foundation, pasabot mo na siya mo'y original founder? Sa akong giingon lagi, nga siya mo'y unag yun nga nag-founder. Pero ang imong pamataan na ganina, di na to, di original. Ingon ka nga siya rabag yun, usa. Di, siya may original, siya primary ba? Siya may sugot yun? Siya, kung kag-primary, siya yun. Ako rin ko na reference na akong giingon. Sumala sa Biblia, sa 1 Corinthians 3:11, akong i-premise rin ang pamataan, Mr. Moderator, nga ningon rin nga, si 1 Corinthians 3:11 si Apostle Pablo ningon diri nga for other foundation no one can lay but that which has their lead which is Christ Jesus if anyone builds upon this foundation kwan kining usa ni sa supak ini siya. Mautana, namakak si Apostol Pablo ini wa? Wala namakak si Apostol Pablo ini, Bro YD. Ang iyang gihisgutan diri sa 1 Corinto 3:10 ngadto na na sa versikulo 15 nga ang pagtukod nga dili na siya pagtukod nga gapundar o gaunsa ang gitukod diri gipundar diri ing mga buhat ni siya nga pagasulayan sa kalayo sa verse number 14 and 13. So mao ni silang ilang gipangtukod nga sa diha nga si Apostol Pablo naghisgot niini aning mga tawhana sa Korinto mga miyembro nga ang ilahang pagbuhat ila gyung itukod diha ni Jesus Christ dili nila itukod to sa lain kay ingon ang versikulo 15 o 14 nga sunugo ni sulbumtana sa kalayo. Di ba ningon si Apostol Pablo nga wala lay magtutukod mao gyud si Kristo? Wala lagi siya naghisgot og pagtukod og relihiyon. Nagtukod siya og mga buhat diri sa kalibutan nga later on sa dili na foundation, Mr. Monitor, klaro kayo. Wala lang yung magawa si Kristo, marugi magtutukod. Konteksto na, dili si Kristo gitukod ng daan. Ingon diri, versikulo 10, 11,
kay wala na laing patukuranan oh. Nga ikapahiluna ni bisan kinsa gawa sa pahiluna sa mao, nga mao si Kristo, si Jesus Kristo. So, nalay na ang foundation sa church. Sunod mga tana. Sa Matthew 16 verse 18, mudawat nga si Kristo may nagtukod og simbahan. Of course, I will build my church. Nagtukod yun si Kristo og simbahan. So, pero dili Roman Catholic. Hawa ko mga tana, ipakapinig. Hindi, ito pag Roman Catholic. Hindi, mo. Pero ni dawat man nga nagtukod si Kristo og simbahan suma sa Ebanghilyo, Matthew 18. Matawag siya primary foundation. Right. Di wagi digid na muna matawag og primary gud siya gud ang only founder sa aning religion. Eh, gauna gud ba? Ha, wala na una, wala na sunod diha. Ah? Di wala na una, wala na sunod siya gud mo iga found siya gud. Ah, siya gud lagi. Sa to pa kay siya mang gud wa na lain gawas niya. Nagtukod siya simbahan. Wala na gyud lain. Of course siya nagyoy unang nagpundar og tinuod nga iglesia. So, wala na lain. Anong nagpaparog gumong ka Rian Pinte sa laing simbahan nga nagtukod? Nga naa naman si Kristo ang gitukod. Tubag, ang gitukod ni Kristo tinuod nga iglesia. Dili ang Roman Catholicism. Ang Roman Catholicism gitukod ni Pope Gregory. Dili ang tinuod iglesia. Kaya kung tinuod pang iglesia, dili si Pope Gregory mo ay nagtukod. Pero ang gitukod ni Kristo tinuod iglesia. Dili Roman Catholicism. Saan ba kata na? Kaya niyan kun ka mga dunay original nga nagtukod sa simbahan. O niya, nagpabarog sa kanga Roman Catholic tinukod og tao. Pangutana, asa may tinuod din duha, Brother Rian? Asa may tinuod nga simbahan nga tinukod ni Kristo, tinukod ni Pope Gregory the One? Ang tinuod, simbahan mao ang tinukod ni Kristo gyud, mao gyud ang tinuod. Pero ang tinukod ni Pope Gregory the One nga Roman Catholic Church, di gyud to tinuod. So aritas tinuod nga tinukod ni Kristo, dili ang Roman Catholicism. Sunod po ka na. Sunod to ba? Araw na kayo. Ngayon ko naman ay nga ang sarga tinawad ng Yes Gino. Sa to, baka nung nagpabarog mo na ikaw dili tinawad ka si Ban? Nagpabarog lagi ko sa Roman Catholic Church nga dili tinawad. Si Kristo nagtukod tinuod ng iglesia, pero dili Roman Catholic Church. Sunod po ka na. Na di magpabarog nga dili positive. Nga naagyod. Wala, gapabarog ganun ko. Gapabarog ko nga si Pope Gregory gatukod sa Roman Catholic Church. Pero nagpabarog pa ko nga si Jesus Christ nagtukod tinuod iglesia, lain na po na. Di mo mata na, palagi nga, affirmative buga, nagpabarog ka nga, si St. Ignacio, si Pope Gregory the One mo'y nagtukod. Karon, kaya sayo man din yung iyang itukod, sa ito pa, nagpabarog ka sayo. Nagpabarog ko o ang sayop nga gitukod ni Gregory gapabarog kog sakto kay sayop man ng Roman Catholic Church. Ayaw apila ang gitukod ni Kristo kay dili na Roman Catholic Church. Apil gyapon kay nitubag naman ka imo man ang gilakbitan ako ng gilista ka ganina. Mata na. Unsa ang mata? Imo ni gilakbitan mo tis sa basetin. Okay. Karon. Mata na. Kay ningon ka man nga ang kay ganina ang Roman Catholic Church dili maoto ng St. Ignatius Antioch. Diba? Sakto tayo mong sulti. Dili yun. Wala yun nagtukod si Ignacio. Igor yun siya nag-describe. Iskot. Okay. Nag-describe. Nag-iskot. Oh, Catholic. Dili Roman. Yeah. Kining maong Catholic. Maong mani ang Roman Catholic. Murawat ka nga na makakasi mong ipahayag sumala sa Webster New Collegiate Dictionary. Ang kanang pangutanahang mudawat or wala mo wala sana mudawat nga namakak wala gyud ko namakak diha tinuod gyud ang akong istorya nga ang Catholic Church nga gigamit ni Ignatius aggregate to all Christians congregation Christian congregations dili Roman Catholic Church kung na kay mabasa diring letter person portion sa mga akong basahon. Ako basahon brother Arian, sa akoan, dalam pangutana. Okay. Ngamato ba sa page 174 sa Webster Dictionary kaya gamit sa kaganina. Ngayon rin nga, kining Catholic Universal Christian Church, a member of the Catholic Church, specify Roman Catholic. Sakto na dili. Ang kanang dictionary ha lalisunon la lantigo lantugi uno nang naa dili ko mo dili ko mo dawat ana because ang Roman Catholic ang kanang Catholic Church klaro na sa Wikipedia even the online Britannica sad nga mo ra to makita sa online nga updated kayo na Catholic Church is incorporated to the Roman Catholic Church kana siya
klaro kayo nga natukod na anahimo na sa Wikipedia ha dito na later on na nga giingkot na Rian, specify gini explicit pagkasuhan. Explicit pagkasuhan. Okay, karon, na may Catholic Church mo maning Roman, specify Roman Catholic. Sakto na yun sa dawat ka dili. Diha sa iyahang kuha. Dili kum dawat. Dili kum dawat ang naman. Kana nga yung pagkuhan bro AYD, ang iyang pag-ingon diha, later on na na, ingna kong baka kuhan kong diha na natukod sa 16th century, diba? Dito na na later. Sumala sa nasulat pa sa tunin. Okay, time na tayo. Wrong na, wrong. Okay, nasulat na. Kanong saan nasulat? Tanawa. Okay, so dere na po ito mga kabisak sa incorporate negative stand. Sigan stand sa negative. Okay. Anya, madunggan sa siya. Ato sa mga si Brad Rian. Okay, so aritas, basahon na niyo niya kung man sa ilahang stand mga kabisak. Sigan stand na negative, Brad Rian. Sige, go ahead. 37 sigan. Nawadag tingog siya. Akong tulon. Lawe. Salamat niyo niya. Negative, 10 minutes. 10 minutes. Bago po yung nadunggan yung mga kiksunan nga basap yung tubig sa ang ngabil sa itong pinangangatbang nga tubig ba? Inom sa tubig, good guy. Na uwam sa katingog. Basta kibadlong sa Holy Spirit nga lang. Asam to rin. Adala, darabra. Bulfine, sorry. Dama, bigay na. Muna na ang Webster Dictionary. Merriam-Webster, tibo kalibutan, gidawat kini, internationally accepted ni kay ang mga abogado, doktor, Rian, uban pa, magamit ang dictionary, eh. Madahan, ginumagamit nga ato maning matawag o useful facts, anya, another source of information. So akong siyang ingon nga, ingon siyang ang Catholic Church, dili na ang Roman Catholic Church, perting tinawag, explicit yun, pero ingon siyang sayop. Yakin siya mahirian mo ingon sayop ni nga, dugay ni muning bapat na matao dugay ning mga panahon diha na ni siya. So diha na pita mga kiksunan na lintuad sa mga pangatarong atong katbang. Unya, ako sa ngi cross-examine mitungod sa biblical verses kay nagiskot man siya kaganina siyang pahayag pabarog ang Matthew 16 verse 18. Muna nangutana akong dalang pagtuis apag lugak sa iyang gipahayag na kining RCC tinukod lang og tawo maning Pope Gregory the One. O yun ka ba, Brother Rian, nga si ang Matthew 16 verse 18 nagtukod si Kristo usa ka simbahan? Oo. Oh. Tinuod ba gini nga siya may original nga nagtukod? Tinuod, usa ra gyud. O anong nagpabarog po manday ka ang laing simbahan nga tinukod og tawo nga na may tinuod? So yung tubag mga kaigsunan nga kay usa sa mga kuan nga ang Pope Gregory the One mo'y founder, kana siya dili na tinuod nga nasa nahuna blay ni Berdian nga kining maogi ng founder, kining original yun. Kaya iyam nang ianggon ka ganina sa Congress examen si Permiro. Nga mao ba niya ang mo'y nagtukod sa so, wapagilan? Maogi. Niya na pagsikan raw na iyam ang ianggon nga adunay kining nagtukod, primary foundation, mao ni si Jesus Christ. Sa to pa, doon ay masabot ninyo mga kiksunan, kamuli hukom na ang lungsod ng hukom. Dili kita. Na doon ay ponder sa iglesia ang itukod ni Rian Fuentes. So, kanang pasabot na ang Britannica Encyclopedia, saktong pagsuwat, bisag ako kabasaan na, ibasa niya, sumala na sa 1 Corinto 3, Jes 11. So, sama na nga nag-iskot o sa San Pablo o kining patukuranan o magtutukod. Pero, kanang pagtutukod ni sa Papa Gregorio, dili kana mo'y simbahan ng Roman Catholic Church mo'y founder. Kung makabasa sa Rian nga, Roman Catholic Church founded by kining Gregory I, ang mabiya ko sa Catholic Peter Vendero, di ka kakita na kainaan mo mga history, mga kining itawag o kining mga referensya na nagtugan na si Kristo mo'y nagtukod sa simbahan Katoliko Romano suma sa kong ingon nga matod pa niya grade 1 o grade 3 ko ni elementary rin ni aw dagang ni sa eskwelahan labi na si matod pa ni district supervisor Gador Sir Gador ko ba ni Bajerom nga Julius nga daghan ni sa library nila tinuod na bata ang ginapasugdan og tuon kay ang bata sa Sirat 25 mas maayong magtuon bata pa.
So, 7.53. Manhangtod sa babaw, edad, si Kristo, niabot siya doon 30 anos magwali. Lucas 3.23. So, tulog doon 33, hindi sige patay. But masabot ba nga, ang 30 anos, manhang mo itong magwali. Naamda sa magwali na Brad Rian. So, magamit na ito ang kuan. Unya, nga mga dokumento kay ginawat ni Stibuk Kalibutan. Unya, matod pa ni mo si mong versikulo kaganina. Kristo ano nagsugod, nagsunod ni Kristo. Kung wa ano ma-repute sa presta ni mo, may problema kay niya, ang sumusunod ni Kristo, Kristo ano. Matthew 28:20, giingnan ni Kristo, matod pa ni mo, panglako kung mo Stibuk Kalibutan, iwali may balita. So, kinsa giingnan ni Kristo, ang dusi ka mga tinunan mo itong simbahan original. Niya, kinsa may giingnan niya, lakaw kung mo Kalibutan, apil ba mga pastor sa mga lain reliyon? Wala ang morning original mga apostolis. O niya, kung maapil ang itong pinanggaatbang, aw, trisye na, producer may ina ni Kristo. O niya, kanang buot 11:26 nga Kristohanon, tukma ka na nga si Apostol Pedro usak ka Kristohanon, usak 1 Pedro 4:16. Sa nga Kristohanon nag-mention siya. Niya, kanang Acts 11:26, mo nang Kristohanon, mo nang simbahan gitukod ni Kristo sa Matthew 6:18, nga giuyunan, gidawat ni Rian, nga mo na yung simbahan na gitukod, unsa man ang simbahan na, wala eh, mo ng Roman Catholic Church, founded by Christ. Pero wala man tayo magpabarog iko, kung nitande ni komentaryo sa ipahayag ni Brother Ian. So, all non-Catholic founders, pastor, minister, all of them are not authorized to interpret sa Biblia mo basa-basa lang. So, muna nga, ito na lakbitan. Unya, itong isundan ang iyang mga pahayag kaganina na natod pa niya, Brother De Jerwin, dari ato ni Galacia 2, sa city ito, yang iskutan? O City Noibe, dito sa Galacia 2, unse nga gigasapan ni Apostol Pablo si Pedro. Kanang pagkasaba, di kasaba nga may tungod sa doctrinal dogmatic teaching, usa ka kining usa sa iskutan sa komentary sa Dway Rims, o Latina Bugata sa Galacia 2, unse, may tungod sa studio sa ilang mga pagkaon dito nga iskutan. Dili ang doctrinal issue kay doktrina na gani ng dogmatic theology na diha ang sa masipyat dili ng tinuod ng magwali. So muna nga bantayanan. Unya, ang RCC dagang pangulo sa simbahan. Walay nakita nga 1st, 2nd, 3rd, 4th, 5th, 6th century nga papa nga Roman Catholic. Ako na nang ibasa lagi kanina nga tin-out tayo sa New Book of Relics Encyclopedia nga daghang ginagunang Santo Papa, Popes of the Roman Catholic Church, the Pope's title are Bishop of Rome, Vicar of Jesus Christ, Successor of Saint Peter, Friends of the Apostles, Supreme Pontiff of the Universal Church or Catholic Church. No? Ang Roman Catholic Church, gitawag o Catholic Church, Universal Church. So may makasabot ni Rian ini, nga mingiskot ang Catholic Church, St. Ignatius of Antioch, ang pasabot na Roman Catholic Church, Encyclopedia o Webster Dictionary, nga giingnan niya nga sayop ni, niya pang bata ni elementary, kamuli sa buti ni, girijik niya, pero yaham sana, ang hindi siyang murijik, magkatoliko Romano na siya. So yan ang trabaho. Kanang Pangulo sa 1 Pedro 5.2, timana na ito nga, dagam nga Pangulo sa matag, gitawag o Diocesan ba, mga cardinals, sa kuang kanang decision at decision sa Cebu, tawag si Arsobispo Palma Pangulo dire. O niya ang dito sa Cardinal, dito sa Manila, niya dito sa Mindanao, nasa yung mga Cardinal sa Cebu, wala pa. Siya ng Cardinal Taglim din sa kuang sa Manila, si Cardinal Quibido sa Mindanao. Pero ang labang Pangulo sa Tibuok Kalibutan, Universal Judge, ang Hierarchy of the Church, Pope, si Pope Francis. Maura gihapon ang puntuhan na daghang Pangulo. One of lima na, pero atong i-qualify. Pero Pangulo nga, Vicar of Christ, akong ibasa, visible leader of the church, ang Pope. Pero ang invisible leader of the church, o balikon, mauna ang gitawag o Jesus Christ sa Kulusa Suno 18. Ang Matthew 16:19, klaro kayo, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever bind on earth shall be bound in heaven. Whatever loose on earth shall be loose in heaven. Kanang makadawat o giyawi, tawgon ng isang kamahan. Isaias 22:22.
Naninigar man siya akong lakbitan kaya maningi pahaya ko na i-repute. Kaya ningom siya na si Pedro Dili, Papa, Papa, yun kayo, makadatog yawi, tawag mo kamahan. Yung sumayali natin ng amahan, in English Father, Papa sa Grigo, mao ang Papa. Siya mo'y the first pope of Rome, labong punuan sa simbahan, suma sa explanation sa simbahan sa Mateo de Saisus sa Latina Bulgata, huba di mo sinyo riap. Marap parinti din ako ni, yap man. Niya, wala nga, nilali, nakabasa si Rian sa mga libro sa Romano Katoliko, pero dili siya competent ang ayan nga mo pasabot, correct explanation kay Bible Baptism siya. Makabasa, kay may mabasa, pero huwag magsabot sakto na. Huwag mabot sa ustong pagsabot sa ang nabasa ni Rian Prentice. So, nining dapita mga kiksunan na tumba na daan si Rian sa first round, second round, nasamot o hagba ika-21 ng debatiha, mga kiksunan, live sa Bisag Radio o dihana, hirada, ato pinangga sa Ikbabarog. Lang salamat o maing gabi. Okay, so hari na po ta sa cross-examine sa negative. Okay, Bradley? Okay. Salamat. Bray Wendy, akong unang pamutan na iniyon ka kanina nga ang 1 Corinto 3 Jes o 11 naghisgot ba nagpagtukod o iglesia o pagtukod sa mga buhat there is mga Kristohanon sa diha sa konteksto ng 1 Corinthians chapter 3 verse 10 to 15. Naghisgot o le foundation. Naghisgot na siya. Atong basa sa English dire sa kwan. Naghisgot niya musasama ang gapo si mo sa kining Britannica Encyclopedia si Pope Gregory the One gisgot og Lido Foundation. So pasabot na angay na sa mga ubos o ranggo ni Jesus Christ sama ni Pope, sama ni Apostle Pablo nga bisya pa ni siya si San Pablo. Sa ito pa, muna yung termino igamit. Pero di na ikadapat sa ni Cristo kay siya may original founder. So may problema na. Nagisgot ang Lido Foundation. So masabot nga yes ang imong tubag ni Ana nga nagisgot nagtukod og pareha ni Pope Gregory. Mama ora. So, karon akong sunod pamutana, niingon diri ang mga sources nga Catholic Church, kanang Catholic Church gi-incorporate na sa Roman Catholic Church. Imo bang dawaton nga nahimo ng pangalan sa Roman Catholic Church dito na sa 1800s? Ang simbahan, naguna pa na sa Biblia, Brother Rian. So, ang muna gibilin si Diyos, muna ang Biblia, kining Biblia, mga kingsunan, nag-iskot o kining Roman, suma sa tagna, o ipahayag sa buhat ni Trisunsi, ingon ang Diyos, kang Pablo, Pablo ay kadlo, kining ipamatuod mo sa Roma, sa samang pagi, nagputuod sa ka sa Jerusalem. Nagikan sa Roma, ikailap sa tibuok kalibutan, Roma University. So, biblical, nanay, ipasabot, pero ang define as a dugma of faith, kanyang imong 18th century, way problema na, i-official na sa simbahan. Pero kung sa may official nun, kung wa, ang ginganlan. So, muna nga, simbahan mo yung official ng ibutang ng Roman Catholic Church, kay ang Apostles Creed, one holy Catholic and apostolic church man. Muna ibutang ng Roma, muna ng pag-ingon ng Roman Catholic Church, muna headed by the Pope, the Bishop of Rome, naging nosara sa tibuok kalibutan. Daghan Catholic Church, pero usara ang Roman Catholic Church. Pamata na. Kining Galicia 2 niya to ang gisugutan nimo gisugutan sa nako una. Kaning Galicia 2 city nga to sa Nuevo. Motuo baka nga si San akong itawagon ng San para sa imo ha. Nalito na gid okay. Oh, Santos man sad ni sila. Ano si Santos Pedro o kaning Santos nga si Santos nga Pedro, Saint Peter. Kani ba siya apostol sa mga Hudyo? Dili siya apostol sa mga Hintil. Imo ba nang dawaton nga sakto si Pablo ni ana? Tanang nasulat diya sa Biblia nanang si Apostol Pablo. Permanente man ang kanang ipahayag na tinuod kay linamdagan ng mga apostoles. Mm-hmm. Sakto na sila. Na siya si Pablo para pos magwalis sa mga Hintil o dili Hintil. Mm-hmm. Kay ang iyang giwalay, di man iya man ni Kristo, 2 Corinto 12:19, sa kulusas Kristo, si Matapag Kristo, si Kristo alang sa tanan. Tanan, apil mga hintin. Udili hintin. Lagi, sakto siya. Si Pedro lagi, okay. Sakto. Sakto so, man ang pag-inapit sa'yo. Sakto sad, si Pablo nagingon nga ako sad mo'y apostol sa mga hintil. Sakto sad na, di ba? Natural kay apostolos, linain siya. Wasa masood sa 12 apostolos, sa kulusas uno-uno,
linain siyang ipili ni Kristo, apostolis siyang linain. Bago pa ni mong gisigutan nga pagkasipyat ni Pedro diri sa Galacia 2, ingong kadili kuno doktrinal. Ingon si Pablo diri sa 14, sa dihang nakita ko nga wala siya magmatinud-anon sa pagsubay sa kamatuoran sa maayong balita. Dili ba ni doktrinal ang maayong balita nga gisupak ni Pedro? Ang doktrina, ako na i-qualify kay para masabdan nga. Kanang Biblia, usana sa grounded sa doktrinal. Gamiton lang sa ang divine revelation ba para masabdan. Divine nga Diyos nga gipadayag mo ng Biblia, kang doctrine ganyan, dogma, that is noun, adjective, dogmatic, explain the truth about religion. Sa ito ba, kung Biblia rin, kuha nga na, kinang naigikuan sa simbahan, tradition o authority of the church, that is dogma, explain the truth about religion. Makunik na sa Biblia, so wa magpahayag si Apostle Pedro na doctrinal teaching, false doctrine ang itudlo. So sa ito ba, why put note ana? Sa ato pa ingon ang Bible diri nga kaning sa dihang nakita ko nga wala siya magmatud-anon sa pagsubay sa kamatuoran, dili di ay na doktrina ang kamatuoran. Kanang kamatuoran nga gipasabot usa sa sandigan ang kamatuoran scriptures. Pero naa mang simbahan kay di man kabarog ang Biblia, wala ang tradition ang authority sa sumunay. Kay Katoliko dream ka nang utana nako. Mo na nga usa sa pahayag ni Apostle Pablo nga gibadlong siya mahitungod to sa tuluhan na mahitungod itong pamatasan sa mga Jewish nga wa makuan. Pero kanyang Biblia, Galacia 2:11, problema na yung madawat na dahil kung gibadlong si Apostle Pedro, Santo Papa ng gibadlong, madawat na Santo Papa si Pedro. Si St. Ignacio, katong pag-ingon ni St. Ignacio nga niingon siya nga Catholic Church. Niingon ba si St. Ignacio sa iyahang butpasabot nga Roman Catholic Church or wala siya miingon ana? Pahayag sa kining ni St. Ignacio of Antioch, suma sa mga referensya sa International Encyclopedia, atong tanawon ang ebidensya nga ang ipasabot ni dara atong tanawon ni ni St. Ignacio of Antioch na dara. The Catholic Church originally Catholic referred with exclusive in the church. Oh, ang punto pa ko tanaw mo, nag-mention ba Roman Catholic? Din kini masabot na ni Brad kining Rian nga ang Roman Catholic Church adunay four marks of the true church, one holy Catholic and apostolic. So mo ni siya ang gipasabot. Ang klaro di kining isuwat na diya sa International Encyclopedia. Kaya pag-ingon ni mo nga, ang makadawat o giyawi tawgon o gamahan, kisa may nag-ingon na nga, ang makadawat o giyawi tawgon o gamahan? Awa na mo na sa kining, ang simbahan mo nag-ingon. Kaya nga, ako'y mag-ingon ni Gormo ni pahayag sa mga dokumento na si Isaias, kay giskutan sa Bandidos, 21-22, ang makadawat o gamahan, ang makadawat o mga giyawi tawgon siya amahan. Buot pasabot nga sa Grigo Papa sa kuan kining Latin Papa. Mara, tubag na. Sunod pangunta na. Sunod na tubag. Kay niingon man ka nga ang makadawat o giyawi tawag o gamahan. Imo bang supako ng referensya nga ang tanang bishop tawagon o papas or pope? Ang kuan, ngininihan na eh. Ang pope mao man ang Vicar of Christ, dari ito tra ng International Encyclopedia nga ipahayag dire, the word pope comes from the Greek word papas, meaning father. Roman Catholics believe the pope to be the visible human leader of the church. He is believed to be the representative of Christ on earth. So muna ang pope. Pero mga bispo, kuha na siya mara na presidente, mga kuha na siya mga senador. So, ang mga Bishop College of the Cardinals, labaw gid ang pinaka-hid ang Santo Papa. Mao lagi. Pero tawagon gyapon sila popes according to the reference. Ang mga bishops, tanang bishops, tawagong popes, ikaw ng reference sa history of the Papa si imuning uyon ka niya or imuning supakon? Masaha sa usaka mga tana? Ingo ng, Juan, Papa si, akong ibasa ganina. Masaha sa ang dokumento kay all popes in the West are called popes, and also the Patriarch of Alexandria is called also popes, papas, Greek.
So ingon man referensya diri nga tanan bishop pagatawgon og popes. So dili lang di ay sipad dili lang di ay makadawat og yawi. Ang pasabot ana nga ang usar gyud ang gipahayag sa Matthew 16:19 nga gitigaan ni Kristo mga yawi si Apostol Pedro. Mm-hmm. Ang Matthew 18:18 ang ipasabot mo nga College of the Bishop, College of the Cardinals, na diha, nga doon ay usagi hatagag yawi mo to si Pedro. Mm-hmm. Pero katong unsi ka buo, gihatagan to mga gahong authority yapon, pero wakto mahatagi o mga yawi ang unsi si Pedro ra. So matawag yapon sa kubispo, sila ang mga College of the Bishop. Akong pangutan na si Pedro nakadawat o yawi pagkatawag amahan ng lagi. Tao. Oh. Pero ang Biblia sa Papa si Ningon Dewey nga the term Pope was originally applied to all bishops in the West. Tanan ko nung bishop sa West, pagkatawag ko nung Pope. Pangutana, rephrase. Kanibang tanang bishops nakadawat ba ni Yahweh wa? Hindi ko yung pangutana. Ang pasabot yung mga ibasa ito, pagbasa ni mo, ang tanang obispo sa bishop from sa Western Church, tawag amahan, kadto na Santo Papa, nanggika ni Pedro, hanto ni Pope Ligro de Juan, hanto ni Pope Francis. Muna kitaw papa gipasabot ang libro ha. So kanang nakadawat og yawi manahimo sa to papa dili tong obispo ng ulama elect. Okay, time. Okay, so mao to siya mga bisita. Yes, Gihaw gini. First og second stand unya second na cross examine first og second na cross examine makabisak ya sa dili pa mo abot sa kuan kini rebuttal wala na mo rebuttal cross examine wala kadawan mo ya oh kadawan so kuan ta karon atong moto nang mobalik si brother Ryan Fuentes. Okay, so arita dere sa kang kuan ato lang karon para makadungog si brother Rian sa kuan pilang 5 minutes yung rebuttal. Okay, so atong isit mga kabisda og 5 minutes ama kuin kuin sir agran comments comments na para makadungog si brother at wala ton oh. Okay, so standby mo mga kabisda kay okay na si brother nanginaw pa kay direkta kay Cecilio Sanoria. Coronavirus. Unsa man nga mga simbahan nga adunay Santo Papa karon gawas sa RCC Bradley kay di man lang kaha RCC na ipo. Okay. Tumagon to. Okay. Ah, kanang pag karon nga mga panahon nga adunay po ang RCC na kay 1073 gi kuan man na humana ang schism. Dayon ang 1073 gi-exclusive na ni Pope Gregory nga tawagong Pope do na sila Pope. So karon lang na. Pero sa unang panahon tanang bishops gitawagin nag Pope basaha history of the papacy sa Britannica or Wikipedia na nadiya. Okay. So direkta kay Simon Intong sing approve ha. Mo sing approve mo brorean ang yung babae na Pope. Joan, sabi mo, ano yung sing approve. Sing approve mo, Bro Rian, yung babae na Pope, Joan, sabi mo. Nakasakuha ka sa iyo ba? Bago ka kuha sa kuhan, ipa-refresh. Ipa-refresh lang yung tanong mo. Sino approve mo? Bro Rian. Sige, refresh lang yung ano mo, Bro Simon. Refresh. Martian Bertudis, Bro Ray, kay nag-ingon man na naapay mga Santo Papa before ni Pope Gregory og nag-lead sa foundation sa RCC. Mm-hmm. Masabot ba katong mga popes dili dito sila RCC nga popes nga mauman ang nag-lead sa foundation sa RCC? Sakto ka, dili RCC itong mga popes sa una. Kay ang RCC, gitukod man ni Pope Gregory, so ang tanang mga bishop di ay sa una, tawagon man sila Pope. Pero dili pa to RCC, kay wala pa man natukod ang RCC. So si Pope Gregory pa doong pataas na Pope, successor niya, mauna itong mga RCC. Okay, so hisayre ang kamatuoran. Okay. Dari tayo, Brother Dennis Sinisa. Sa tema palang daan pilde na si Brad Fuentes ni
pwede na si Brad Fuentes ni. Tungod kay ang recognition sa simbahan Katolik, wala man nagsugod kay Gregory I. The fact is the Catholic Church recognized Peter as the first pope of the Catholic. Wherein Bible references can justify the authority. Peter has the authority given by Christ, wherein Jesus told Peter that upon this rock I will build my church. And then after Christ resurrected, iyan ang gibili ni Peter, wherein Christ said to Peter, feed my sheep. Okay, ika ni Brother Dennis. O man siya pangutana, ako lang pangutana niya. Brother Dennis, na ako'y pangutana ni mo, na, unyan lang pangutana. Sige, ka na. Pangutana, o man siya nangutana mo, pahayag lang siya. So, Brother Dennis, dala ko'y pangutana ni mo niya. Sige. Pastor Rian Puentes, matod mo, mga obispo, mao ang pope sa lane, nasa laing lugar, pangutana. Karon panahon unsang Kristohanong pundok adunay pop kay daghan mana kaha adunay pop gika ni Hisaria Kamaturan. Hisaria Kamaturan, with your respect, ako ni nang gitubag nga karong panahon na ang adunay usa ka pop lang, ang Roman Catholic Church lang, which is nagsugod sa 1073 nga claim ni Pope Gregory VII. Pero sa wala pa na gi-claim ni Pope Gregory, daghan kayong pop, daghan kayong mga bishops, kay ang bishops sa mga Christians sa una tawagon man nila og pope. So walay usa ra gyud ang pope after na ni Pope Gregory the 7 in 1073 AD. Okay, direta kay Nelson Oripaypay, nag-lead lang si Pope Gregory the 1, dili siya ang founder. Okay, gika ni Nelson Oripaypay. Oripaypay si founder ba sa ilang ako din, no? Renato di mana? Sabah dia reoy, basta dunay mabasa, dili nimo dawaton. Dili ka mo to'o, muingon rabaka nga, kung dunay mabasa, pero kung dunay mabasa, dili ni dawaton. Ha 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 ha. Asa ka, asa ka dapitan na basa? Okay, direta kay Jan, katong, katang-tang, katang-katang, okay. Kumbate bro re. Okay, gubate. Uy, na-defense. Gubate bro, salamat. Si John Katang-Katang. Sa kubok. Renato, di mana? Ahat o tawag o sans lagi si Madri. Namagay na sa Bible. Saint Peter, Saint John, Saint Kuan, namagay na sa Bible. Kangakang, kaya dili man na ni Cesare nila mutawag o san o santos katoliko muraga na sipiat siya. Paglitok. Ano sa Bible na mo bro? Bisa ni mong basahon ang Bible na sa St. John, St. Peter, St. Juan na diha. Dili lang kay Katoliko kay ako gani, pwede gani ko tawagong Santos. Ipaayon na lang niya. Dili na siya, dili fanatic Bible baptist yan. May pagkakatoliko gamay. Ayun, wala man. To mami anak Santos gani mi, sila pa noon. Sige. Okay, dire da rebuttal mga kapisdak. So 5 minutes rebuttal una si Brother YD. Okay bro. Salamat ya Brad DJ Erwin o Brad Rian Puentes. Ako nang basahon sa out sa kong 5 minutes si Alan Javier man eh. Sa Kuban Mar sa Auk. Insya nga. Sa Ninon o sa si okay ni Auk. Tol ni Kwanon. Si Relio Comunero pati Leo Fernandez ni Tex. Salamat yun niya within 5 minutes sa last nga negative rebuttal speech nga nga gipabarog ni Rian Puentes ang Roman Catholic Church si Pope Gregory I mo'y founder sa Roman Catholic. So, iyara tong imagination na pamahayag ni Rian Puentes, huwag gibasihan ng ebidensya. Na akong ebidensya, klaro kayo sa Webster Dictionary, sa New Book of Knowledge Encyclopedia, o guban pang Encyclopedia Britannica, na kung gibasa dire nga, huwag kita mabasa nga si Gregory I and the 7th century, na founder siya sa Roman Catholic. Britannica Encyclopedia mo ni. Klaro kayo? Volume 17. Pangitaan nyo ni mga kaigsunan. Huwag yun. Muna, kanang iyang nabasa nga kung unsan ang volume na lay the foundation, susama na nga gibuhat ni Apostol Pablo sa 1 Corinthians 11. Pero huwag magpasabot nga siya mo'y original na founder yun. Kay kung
atong tanawon ang iyang mga tubag kaganina nga samara nga nilugak siya ang ibaruganan. Kaya ako siya nikrusik sa amin, asa may tinuod nga simbahan ini. Kaling tukod ni sa Diyos, itinukod ni tao lang si Pope Gregory. Siya, kani tinukod ni Kristo. Sa ito ba, naana di ay simbahan nga gitukod ni Kristo, nga naguna niya, ano nagpamatuod man siya, nga di maday tinuod niya ang ibabarok. So, aritas ni Church of the Bit. Affirmative God. And yung negative God, mudinay ko sa issue involved sa itong sa timang proposition. Unya, dari sa Catholic Encyclopedia, unya, for school and home. O, oh, stokma kita yung new book of knowledge para ginis eskulahan. Volume 5, itong tanawang, ang unsay, kuha ni si Pope, origin yun ni Pope, oh. Origin in the reign of Pope St. Gregory 1590-604. So, wagin mag-mention dari, na nagtukod siya sa Roman Catholic Church. Catholic Encyclopedia, Volume 5. Oo. Niya, kay katuling basahon, taas naman kayo. Niya, the first pope yun, to make a clear to be word that he did of the entire church. Siya mo yung leader sa entire church sa, yan ang, sa tuigan eh, sa 59-604. He did. Hid ba, hid? Universal hid mo na ang kining, Santo Papa, sama ni Pope Francis, sa mga leader sa iyong panahon. So muna nga, dili siya founder. Ang tima, founder, nagtukod man. So mga pati ni bahay ko, visible leader of the church ang Santo Papa, pero invisible leader of the church si Kristo. So muna nga, invisible leader of the church. Huwag niyo mag-iskot ang Catholic Encyclopedia. So niya, kung sa mga siya na tao, he was born in Rome about 540 and died dim in 604. The feast day is March 12. Oh, muna yun eh. Pope Gregory the One. So, muna yung mamista na yung rian yun eh. Magpamisa na yung March 12 yung pinanggang at bang. So, wag yung kapabarog si rian mga kaigsunan siyang nga kineng katukol si Pope Gregory. Siya mo'y kuhang sikandari lang foundation. Pero, dilit na siya primary. Kaya dihan mas Kristo base sa mga encyclopedia kung ibasa ang International Encyclopedia, Ruler Encyclopedia. Last 1 minute. Na si Kristo may gitukol sa Roman Catholic Church. Niya di na may hitabo ang kasumpaki ang mga referensya ang unang-una lang sa mga laing reliyon. Ningon na rin, the Catholic Church from the Greek word Catholicos, the terms society founded by Jesus Christ, hence called the Roman Catholic. Muna nga, ang gitukol dito sa Catholic Church mo ng Roman Catholic. Di ni manigariot. So ako lang yatmangan sa iyong pabarog, kaya ning gimensyon. Busa itong pinanggang gatbang nga nagpabarog, iyan ang kugalingong imagination. False idea, erroneous statement, nga kang rian. Unbiblical, unhistorical, iyan ang personal interpretation. Nonsense argument, that is imagination lang. So why basihan na? So nagtuo ko akong pinanggang gatbang nagalaw, libro nga sama sa akong gida nga si Kristo may gitong sa Roman Catholic Church, pero di ay silpondra o naara iyan ang personal interpretation. So, dihang napita, nalintuwad ang pangatarungan sa itong pinanggagatbang. Okay, nang salamat, maying gabi. Okay, so mawag po siya mga kamisa ng rebuttal sa negative, arita sa affirmative ni Brother Rian Fuentes. Okay, bro, go. Dagang salamat. Mga igal, atong tanawon karon ang mga counter nga argumento nga gipahayag sa ato ang huyang kaayo gyud nga mga argumento nga gipahayag. Una nga argumento nga ayang gisaysay karon sa rebuttal nga importante kayo igala nga imagination ra kuno ni wa kuno ebidensya. Pero akong gibasa ganina ang Britannica Online History of the Catholic Church nga nagingon gyud that Pope Gregory laid the foundation of Roman Catholicism. So dili din ni ebidensya niya. Ibahinisyon lang kuno ni. Dayon sunod nga argumento nga nagingon ganina nga ang Catholic Encyclopedia unya ayang gibasa nga si Gregory nahimo kunong first pope kuno nga nadumala. So diha na nato makita na igala nga dunay hint nga siya may first pope nga nagdumala. Anong doon na may first gudito nga pope? First pope. Nga di man siya may first pope. So siya may first pope nga nagdumala kay siya mang goy nagsigi o kaning tupod ni ini nga
iglesia. Kaning pag-ingon nga laid the foundations. Kung ikaw mo'y nag-lay the foundations, tawagon yung kag-founder. Kisa man ay laing founder. So, atong ning tanawon sa una, ang iyang mga ebidensya, nga una sa tanan, doon na siya mga claim nga si Kristo nagtukod. Yes, si Kristo nagtukod o iglesia nga tinuod. Pero si Pope Gregory nagtukod o Roman Catholic Church. Pareha ba na sila? Dili sila pareha. Kaya nga naman, lahi ang magtutukod, lahi ang gitukod. So karon ang lain pagid nga iyang ebidensya na mubasa siya o mga incompetent nga mga ebidensya, una sa tanan, nagbasa siya Gloriel, Encyclopedia, natukod 1900s, New Book of Knowledge nga pang grade 3 o pang grade 8, dayon natukod 1912. Kani sila, gitawag ni sila mga incompetent ni sila nga mga tao nga musulti, musaysay sa 33 AD nga nagtukod. Dili na siya kasaligan. Ang pangutana diha, higala, nabasa ba nimo ang iyang source asa siya gakuha ana? Nga naman, ang logical na nga question is, kung nganong nakasulti man sila sa 33 AD nga tukod si Cristo Roman Catholic Church, na 1912 pa man sila, 1900s pa man sila natukod. Bisang ipaubos na to, appeal ang Britannica, 1700s, mamanin pinakauna yun, pinakadako. Nga nung makaistorya man sila, ang logical answer is, dunay sources. Karon pangutana, nakakita mo, nakabasa mo sa source. Sa references, nakabasa mo. Wala mo'y nabasa. Muna nga, palpak ka to nga, mga klaseng encyclopedia yung ibasa. Una, ang Book of Knowledge, pang grade 3, pang grade 8, kung dili ka grade 3, dili ka grade 8, dili na intended para nimo. Pero kung grade 3 ka, grade 8 ka, hala, di ana para imuha na. So, karon ang Grolier, dili gihapon. Kaya nga naman, ulahi naman siya natukod. So, wala gina sila kasayuran kung unsay na hitabo dito. Kinanglan doon ay sources. Pero ato maklaro nga ang gibasa ni Bray Whitey ganina, klaro man ang gibasa ni Bray Whitey nga Catholic Church. Ayaw, gid mo palipat niya na Catholic Church gani, tanan gyud ng Kristuhanon sa una na. Pero kanang Catholic Church karon modern, gi-incorporate na og Roman Catholic Church, pero daghang Catholic gihapon, dili lang gihapon Roman. So ayaw gipalibat anang Roman Catholic Church og Catholic Church kay lahi na silang duha. Mao nang giingon nga dili gid na pwede nimong himuon dayon imong ipasok imuha dito dayon himuon ang tinuod. That's fallacy of equivocation sa logic, mga higala. So karon atong makita na basa man nato nga si Pope Gregory I maamang yoy na amangid na sulod Britannica Online, sige tan-awa ninyo. History of the Roman Catholic Church sa ubos. Niingon gyud diha Pope Gregory I laid the foundations. So ayaw gid mo ang katong giingon niya nga 1 Corinthians ganina, Jesus nga si Pablo, wala to naghisgot og iglesia. Ang ilang ipundar dito ang mga buhat nga ipundar diha sa gitukod ni Jesus Christ. Mga buhat to nila nga suwayan diha sa 14 o 15. Tanawa ang context sigala. Ingon ang Galatians chapter 2 verse number 14 nga si Pedro wala naglakaw sa kamatuoran, nagsubay sa kamatuoran sa maayong balita. At nga time na sayop si Pedro, gikasab-an. O niya, dili man Santo Papa si Pedro, kaya nga naman, ingon si Pedro, daghan man tang pangulo. O usa raw tang pangulo, daghan man. O niya, si Pablo nagingon, sa hintil, sa hudiyo ka, ako sa hintil. Wala nangulo si Pedro sa tanang kaiglesyahanan, gawas lamang sa mga hudiyo. Kay sa hintil, si Pablo na. So atong nabasa karon na pamatuon, na si Pope Gregory I mo ay nagtukod sa Roman Catholicism. Mabisa inyong nadungog sa ato masang mga comment direta kay Brother Dennis Sinisa. Wala pa ko kadungog o santos ang gusto manaot sa pagtuo sa uban. Brad Fuentes, ikaw ra na peace bro. Makikigan doon yung Brother Dennis Sinisa. Direta, Brother. Ako itong tubagon. Sige. Actually bro, kaning kuhan, kung mauna ang ato ang good guy kung mo, ansana, mo sima or mo siap or dili ta magka-agree, ang atong termino is pandaot. Pero ang ako lang hangyo nga, kung naa pa lang kas kamatuoran, hindi yung kamaligsan sa kamatuoran. Pero ang magwalit ang kamatuoran, naa kas bakak, maligsan ka, makaingon ka nga, nanaot. Pero wala, yun. Peace po. Dira tayo, Brother Renato, di mana? Kanto di ay gibasa ni YD, nga dunay Roman Catholic, mingon man ka nga lalisunon pa. Yeah, mingon ka nga asa kahay mabasa.
akong gibasa nga lalisonon is katong kwanto katong dictionary to niya nga later na which is na incorporate na ang Catholic Church sa Roman Catholic Church pero wala na dito sa kang Ignacio nga time. So mo tong inyo na kong lalisonon kay lalisonon siya kay incorporated naman na sa later na tong moderno na to nga pangalan. Saint Ignacio mo to na Roman Catholic. Mm, ato sa sunod. Kung gamit ka o referensya like Britannica, gusto ni mo patuhuan. Pero kung gamit po o referensya si Wendy, hindi ni mo tuhuan o dawaton, kay lalisonon pa, paita sa nangyagikan na rin nato naman, di ba na. Si Ray, nagdala o toothpick waka sa posting sa kamatuoran nga gibaruga ni YD. Okay. Wala man nagpabarog si YD. Nagbigga raman si brother ni YD. Di, nidipinsa ko, nipahayag sa ko sa side. Na side kay ang pangutanon ko gudi. Mura ko, sama na kung ito bagyo. Sunod, magdala ko, kuhan. Bala, basta dili na ako'y magpabarog. O bako, bako. Okay, so, brother Dennis. Brad Ray, layo ra kaayo imong tubag tungod kay akong gipangutana, akong ipangita nimo kung kinsa ng mga santos nga kusog manaot sa ubang relihiyon. Santosan. Dito pito dan optika sa mga viewers. Si Juan naot si Apostol Pablo. Basa nimo na gidaot yun niya yag yung bumbahan ang relihiyon sa Hudyo, kani itawag Judaism. Iayo bina niya o kwan. Niya ang relihiyon sa katong mag-magic-magic. Iya po itong gibungka gihapon, iya gipong gidaot, hasta mga pagano, gidaot gihapon niya. So basta ang kamaturan iwali, so nagdaot yung ka sa mga wala sa kamaturan, bro. So mana, ako tubag. So next po sa ito yung topic. Si hey, controversial ang galing si St. Ignatius dili mo ni Roman Catholic mo na ang upribahan sunod. Na St. Ignatius of Antioch mo na yun. Oh, Roman Catholic siya. St. Ignatius, usap ka Roman Catholic. Oh, eh. Mura mo ito, nag-iskot mo ito. Dili ka Roman, nag-iskot ito itong last debate ito. Nga. Itong kuan ba? Lagi si mana? Jerome, di ba na? Ang Catholic Church, la Jerome. Pero dili Roman Catholic. Mas una pa Ignatius. Ha? Mas una pa si Ignacio kay nilang Jerome. Jerome, oh, murak mga mato, no? Si St. Ignacio. So, si Ben Paguna. Wala ko man diha sa Pablo. Ikaduha. Ikatulong ako, ikaduha. Si St. Ignacio. Wala pa din. Wala pa siya na po, no? Sige. Okay, so mga ito siya mga kabisdak. So, wala tayo oras. So, arita sa akoan. Closing prayer ta, brother Ray. Okay. Ano ba? Daon na pa dali? Si Brother Dennis. Si. Wala ba ya daota ni Paul ang Judaism? The fact ni akong mangani si Paul. Huh? Akong mangani angkon, si angkon. Angkon mangani si Paul nga Judaism siya. Daoto na noon. Okay, ala na to. Sige, Padre. Huwag pray ba? Okay, ang puto. Dalaygon og may gugmaon nga amahan sa langit sa ngalan ni Jesu Kristo magduol bisan ang trono sa grasya. Salamat sa kagabhion. Salamat og amahan sa imong pulong nga na sita o na kutlo. Salamat usab sa amuang panagbayloay karon sa argumento. Salamat sa mga naminaw nagkomento. Akong pagampo gayud amahan nga imo kaming dalon ngadto sa kamatuoran. Inagi sa imong pulong nga mao ang kamatuoran. Ako pag-ampo nga ikaw gayod magpadayon og uban sa Bisdak Radio gamit niini nga istasyon aron pagpahayag sa kamatuoran diha sa imong pulong o hinaot amahan nga imo kaming bulagon sa uban sa gugma isip mga Pilipino o mga kaubanan amigo diri sa Bisdak Radio. Salamat niini nga panahigayon imong gihatag og sa among pagbulag-bulag. Dalami sa mong panimalay nga walay kakulian. O again, ikaw mong pasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo, kanya mong giampo o ipasalamatan. Amen. Okay, so wala tayo oras mga kabisla, kita-kita lang po ito sunod.
Manya kami na lang mingon kaninyo yung pagkatasado po naan sa inyong pagkamapailobon ang resulta kalapos. Ayon ang paminaw ng Bisnak Radio Online Radio sa Pabisaya kay sa Bisnak Radio. Sikat ka. Sikat ka. Gabi o God bless us all. Bye-bye. Ang BG. Bisnak Radio. BisnakRadio.com ang online radio sa mga Bisaya sa Bisnak Radio.